ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatalo, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Wala hinudan ng kanang kahimuan, kung dilitaw sa lisad ang itasnan. Tawag lang ang tanan. Sukuhin lang sa ligid ang tunghalan, ganapog na sa tigupog na kalimutan. Siya ang Diyos nga balaan. Sulit ako sa layo'y mayaw, pagsapasayaw, pagkapat sa imong taon. Sulit ako sa layo'y mayaw, sa walay kaulaw, puso kauban ni Kristo. Sulit awitin ang hari kasabi, siya puso Kristo sa kinabuhi mo. Sulit ako sa sulit ako sa mala sa balaan niya kasulatan, walay isa nga manarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatalo, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Wala hinudan ng tanang kahimuan, kung dilitaw sa You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger communities. Always playing the best music to your soul. Our number one radio station. Always playing the best music to your soul. 95.3. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan, mahanaw ang Ayaw butang sa tanan. Ayaw na matang kapit sa kabunador nga ihatag sa Ginoo. Padayon kita sa atong bulong-atong alang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niningakap na kapit sa Ginoo. May buntag ka na itong tanan, may kadawon ang atong oras sa alas 4. 25 sa pagpunta. Sa paman sa tibok na kapanimalay, sa mulo na mo kumanganak, sa kukugagan, o sa tanang mga kaigsunan din sa balog, kapit sa pinibigan, o kapit diya sa kapit, o sa malabot pang mga area na diin adunay maghimo o mga kaigsunan nga palagtigo may katapusan para sa himaya sa Ginoo sa gate mahanaw magagat
basta sa desisyon o plano sa Ginoo labaw sa saya nga iya naturag yun nga himuon mao ang pagtuman dahon pagbuhat o pagsugod sa tawag sa Ginoo kaya magunsa man tayong suon sa katao na taas kayo plano dili sa magpagamit sa mga bulaton sa Diyos. Mamahimog yapong kawang, mamahimog yapong mausig ang mga panahon naghihatag sa Ginoo kanato. Sa ngalan sa labing alangdon nga Dios sa tibok Persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station sa Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon. Sa ngalan usab niyan usab ang inyong ubos nga ubos nga amigo, ubos sa kanina, ubos sa FM radio nga kanunay nagpaamit sa pagkamayos Ginoo ng Ginoo na pinagi sa social media o sa mga FM radio na naka-okay na karon sa inyo nga masayot ko nga rin ang mata ko sa kung akong gituohan kilauman kanunay kitang excited sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kung loob maganda ang maisuon ako lang ang laon na panahon o kanos na maabot si Pastor Gideon diri sa Negros Oriental ay maganda na siya gikan ugma gikan gayud sa Sitio Kalugtugan barangay Sertinia ay mag-abot lang kay sa Bay City alang sa mga lakaw ay man sa La Libertad sa ikadua na celebration sa Shine FM diya sa gapit sa Gihol nga Exo diya sa Kanso Manding sa Shine FM nangado naman tayo invitation although makaigsunan manikamot ng ginsap ko makabalik tayo sa Pizza Tracy magkaido na tayo bago nga mo bisita karon Pizza 14 ini nga mao nga dapit alang sa pag-fellowship igikan gayud sa Pasay Negros Oriental usa sa ato nga viewer sa Facebook Live na kanunay nagasunod na si Pastor Rizzy Baldonado o nga pasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan nga doon ay mga kadasig o ka-excited diya sa pag-fellowship diya sa buluhaton sa buhay na ito usa ni siya kaalagad sa Ginoo na gipiyalan usa although usa ni siya ka-evangelista una nga with me talk about evangelista wala ni sila yung mga simbahan na mga gihugdan wala po ni sila yung relihiyon nga kisandigan o kisaligan yung title ng simbahan bisan asa ni sila igsoon basta makita nila nga ang usa ka simbahan o grupo na nagsunod po sa mensahe sa Ginoo mao nga ato pa sa iya mensahe pastor mo bisita media tungkol kay dinay pinadayag ang Ginoo mismo siya kinabuhi mga nasayod ko nagtuong mao nga dapit naluyo sa mga bagyo mga pagsulay mas mubong pa ang buluhaton para si Maya sa Dios mas mudagan pa ang pagpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Mao na'y ato nga ibutan sa atong ginuna-una na ikaw ug ako magpagamit ka labaw sa tanan kanang pinasing-pasing sa kaya diya man imo masinati ang tamang paggamit na mahimo mo na siya makapanayo taliwala sa mga pagsulat
Taliwala sa mga paglutos, taliwala sa mga kawalan doon. Apan nagpabiling ka na nahimong likod o nagpabiling baro at baro ang tugdaro. Minungdan ang Diyos, andam siya nga mutabang kanimo, andam siya nga musuplay kanimo kung ikaw makapadayon sa iya nga isangon nga tahas o trabaho para kanimo. Ako pasalamatan sa tanang nga pamakaigsunan din sa dapit sa balog, dapit sa Pilipigan, dapit niya sa country o sa uban pang mga area nga di pagahimo na usap unya ang mga parangkero sa Diyas Pagkimayas ko. Unang akong ina ng akong amigo o pastor, gusto lang sa ko nga makikhalog-ilog in personally kay gisuman ko na diha lamang sa messenger sa magka-communicate. Mas mayo na personal aron mag-astas ang atong panag-istoryahanay sa bahin sa buratong sa Ginoo. Unang ang mga lagad sa Dios ang desisyon ipahimuta, ipahiluna, dili magkarakara, dili magdali-dali. Dapat ang imuhang desisyon haom o insakto na gihanay gayon diha sa kabubuton sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi Sister Cherry Ann Filomeno Uyabore. Good morning, Pastor. Good morning usap sa tanan nga mga Filomeno family o Uyabore family. Sa tanan karon nga naminaw sa Saint sa tanan karon nga nagsunod o nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa laing mga nasod, sa tanan nga mga nagasunod ikan sa dapit sa Brazil, dapit sa Kuwait, dapit sa Sweden, even sa Saudi Arabia. Wala nga magpasalamatan sa Ginoo na bisan pa man na ang akong kapikas kinabuhi nga mingadto sa laing mga nasod, although makaigsoon na ang iyang pag-adto, doon ako may katuyuan o kapong tumo para sa imaya sa Diyos. Wala nga ipahilo na po sa Ginoo maayong amo o pag isa pasagdi within 2 months nila nga magpang-apply mga pinaka. Maunga na ni maunga dapit mag-apo sa ta. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Tapos ka sa pagdaig, Lord. Tapos ka sa pagbayaw o ibayaw sa among mga kinabuhi. Inintap na kung dapit sa kabuntagon may magyatag ka naman. May nausap kami, Amahan, magapaambit sa imong mga pulog mga mensahe. Bisan pa man o Diyos, ngayon pa natubang ka na mo, ikaw proteksyon, nagbantay sa mong pagkatulog, umidagat kami ni matawag na kabuntagon. Napunog sa kalikon kadasig ni mong ihatag ka na. Dili kini kabayran mo sa lapi, Amahan. Dili kini kabayran bisan unsang mga butang ining kalibutan na imong pagkamahal ka na. Isa pa man sa tulo na mong kamanganak, sa akong ugagan, kakanunay gayon na katiman, hindi mao nga nato. Bisan pa man o Diyos, sa tanang kaigsunan din sa balog, na makaigsunan dapit sa Pilipigan, hidid by Pastora April ni Akab Turan, magya sa dapit sa Kampuy Amahan. Jadi, amo na usap nga isugdan ang maong panagsimba sa kanimala ni Brother Mario Redim. O diba sa iyang kapikas, inabulog sa ilang mga anak. Nasayip ako o Diyos, hindi na ginapos ng kapanahon. Kung sa uban pang mga area, ano na kayo mga plan na pag-upin sa mga panagsimba. Lord, sa kinabuhi ni Pastor Rishi Baldonado, Amahan,
Aduna sila yung mga tingong. Diyos na Aduna sila yung plano sa pagbisita ng mga Diyos sa milagro, Aduna sila yung mga matinod-anon kahayag sa kangit. kadasig sa pakik-fellowship ni mga David Amahan. Lord, ikaw makabliss. Bisan pa man sa ilahan na yan isuon na karoon yan sa David sa tagtag. Mga sinong may balunado sa kanan ng mga balunado family. Sa celebration o pagpasalamat sa adlaw na natawangan. Hindi ko malabot na sa Tracy. Ikaw magapamuhat sa ilang mga anak na mauli ay gikan sa laing mga nasyon. Bisan pa man sa Pilipinas na sila magkakayo sa mga Baldonado family. Ubang Pastor Rizzi Baldonado, ubang sa iyang pamilya. Salamat o Diyos, usap nila akong pagkahigayunan, dako nga pribilehiyo ng mga katao na magkakahiusa ining naginapos ng mga panahon. Bisan pa man kung manandawa o Diyos ang paglakaw, kaabang ni Pastor Gideon sa among pagpunta sa dapit sa Lanabierto, sa usa ka dakong pagpasalamat sa ikaduha katuig ko Diyos sa assignment ng ulan. Ikaw sa mga panalangin sa among General Station Manager na si Reverend King Ryan Makasaol naman. Panalangin niyo, nagtuwa sila sa kanilang mga Panginoon, labi na sa pinaboy ni Pastor Gideon naman. Uban sa tibok niyang panimalay, uban sa iyang asawa, Pastor Aras, sa panimalay. Uban silang lahat ang mga anak. Lord, akong napag-apog na mga kanina. O uban pang mga katauhan na nagbinan daw po ng kanila. Tanan nga mga lagat, sa tanan nga mga pastor, tanan nga mga pastor, sa tanan, ano na'y katungdanan o Diyos sa simbahan. Naunta o Diyos, ang among mga kinabuhi, mainglahin din sa pagpangalagaan. Ang among kinabuhi o Diyos, hapong, yasa, walaan ng kasulatan, ibin ang among mga kinaiyan, ibin ang among mga batasan, kung ano naman ni mga iwi, nadiling haong sa Biblia, waha sa mga usan, aron ang among kinabuhi, kanunay kini, nagkasubay sa mga pulo ng mga mensahe. Salamat o Diyos, ibig sa katapitas kinabuhi. Nakakaroon sa Saudi Arabia, sa kinabuhi sa mga turis amahan, na umuusap na giyatagan o mayong amo, o ganun na usap na na-communicate sa iyang pamilya. Salamat o Diyos, inong ginubat ang among mga pagkampong na kami. Bisan pa man sa gawa nila katulig o Diyos na kontrata, mahibalik sila din sa Pilipinas na puno sa kadaugan, na makauban ang ilang tagsa-tagsa ng mga panimalay na puno sa kalibay, kadaugan, ikan sa kanila. Lord, mga madapit, ikaw na ang magapanguhat, ikaw na sa magasuklay, ikaw na sa o Diyos, magapanglihok ng mga madapit. Ang among trabaho, mao ang pagsuko, mao ang pagtuman, mao ang pagtaho, na ikaw among mapasalamat. Bisan pa man sa tanan ng mga Panginoon, labaw sa tanan sa malabot na mga thanksgiving, mao ang dapit naman. Sa pagpasalamat, o sa pirmirong ang o pirmirong tuloy, kung hindi ikaw nagsuklay sa tanan ng mga Panginoon, mao ang dapit naman. Sa pag-maintinar, sa pag-maintain ko Diyos sa assignment ka, sa pag-maintain sa wifi connection, kung ikaw nagsuklay nini. Ibig sa tanan nga naghatag panalangin, naghatag ko panalangin, di ko ang sinakasakag sa mga sabahan. I declare blessing, I declare prosperity. Tungkol kay ikaw, magagamit ko sa mga katawhan na mahimong kaabang sa mga bulaton, aron ng imong mga pulo, mga mensahe, mahinagat sa nagkalaing-laing mga nasyon. Tapos ka sa pagdayong pagpasalamat sa tanan karon na naminaw sa Saint Internet, ikaw sa mga panalangin, mga panglingap ang imong mga pulo. Sa ilang mga kasing-kasing muna-unang sa labot ka. Parudanan kay mayaan, nalangit ka ni mga tanan, nag-isa na lang ng Isus ang tanan mo gayong. Amen, amen. Okay, salamat sa Ginoo. Once again, sa kinabuhi ni Ma'am Norbeta Yotratsin, may munta ka ni mo diya, Ma'am. Sa tanan nga mga
Tracy family diya sa Bolong nga ginroy na grasa. Good morning pastor o good morning sa tanan nga nagasunod. Hingi mong tulumanon dalaygon ang Dios sa kanunay pagbantay o pag-uban kanato. So God be the glory. Salamat sa Ginoo Ma'am Norbeta Yutrachi from Bulot. Kung makadlawa doon na may mga lagaw si Pastor Gideon. O niya, ako lang yung sulayan. Mapas pa ba na ako sa oras. Kaya medyo layo-layo man ang malabuyo. Kanya mo sakay pa man siya o maayo going Negros Oriental. Kaya mag-abot lang may mga igsoon diha sa Bae City. Kaya magmotor man sa mga igsoon. Invitation sa pag-adto pagtambong sa ikaduha nga celebration sa Tansuman Day. Wow! Una nga ang mga lagad sa Ginoo, excited po ni nga utambong sa mga lugar na wala pa nato ma-adto eh. Even mga igsoon, 2 times naman ko nag-adto diya sa Gihorgan, diya sa Plagatasano, diya sa Bantolina. Ato sa mga nahalubilo ang mga lagad sa Dios. O welcome ta sa tanang panahon sa ilang nga mga ugadapit. Kung ang mga dawa doon na milakaw kauban sa ako ang igsoon na mubalik lang sab ko karong Sabado tungod kay doon na po'y usag alagad sa Ginoo na mo fellowship hindi mo nga dapit ako nga ningon siya nga pastor naraba ka anapit sa ako sa giingnan nga wala yun mi ang agandawa anang 12 o 13 nakasit up namang daan dugay-dugay pa wala ningin sa buhod pastor kuhan na media nining maong nga dapit iksoon wow dugay na sa siya nga nagasunod sa itong nga programa gikan kayo sa Pasay Negros Oriental usa ni siya kaalagad sa Ginoo nga usa ka ebanghilista matud pa niya sa iyang mensahe adunay mga revelation ang Ginoo nga moari gud siya dire mention uban siya ang pamilya sa mga Baldonado family kay Baldonado man siya unang ako siyang giingnan welcome anytime bisag kinsang organisasyon bisag unsang pundo basta nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo magkayo sa kita maura gina mao nga nining mga dapit wata nagdalag title sa simbahan wata nagtitle nagdala og denominasyon atong gimensahe ang kamayos kini. Muna nga atong nahalubilo ang kalaglaing mga organisasyon. Diya sa dapit sa Gihorgan, dapit sa Bantolina, ibig ang atong General Station Manager, lahi usab na silang title. Apan atubangan sa Ginoo, you and I, brothers and sisters in Christ. Huwag yun nagtuldo ang Biblia. Pinaagi sa title sa simbahan, pinaagi sa denominasyon, maluwas ang tao. Maluwas lamang ang tao kung ang imong kinabuhi maong ya sa pulong sa Ginoo. Maurag yun. Pinagkasimple, pinagkasayon nga buhaton sa tao, unta apan bisod ning tumanon, kay mao'y gipili sa tao ang kalahukan sa kalibutan kay may mutaral ngadtos kalaglagan sa ulahing mga adlaw ng Ginoo. Mga akong ipasalamatan ang Ginoo luyo sa mga bagyo, luyo sa mga pag-uros, nining maong adapit, migluran o miglinaw o hinungdan, mas daghan pang mga buluhaton nga giandam ang Ginoo sa iyang ubos nga alagad labaw sa tanan ni ining maong adapit. Ikaw o ako sulayon, ikaw o ako uyogon, ikaw o ako paabdan kag dakong tsunami kon ligon baga
nga mubarog taliwala niini. Apan kung nagagamot na ang minsay sa Ginoo, dili ug dili gud ka malukaba. Hinunua mo samot ang pagsalig nimo ngadto sa Ginoo. Hinunua mo samot og kalig-on ang minsay sa Ginoo sa imong kasing-kasing una-unag sa labutan, kay diha gipamatud-an nga ikaw lig-on sa atubangan sa langit ng Amahan. Wow! Mao nga bago pa lamang natong i-open ang house church ug nagtuo ko maduna na ko'y lain nga mga area nga pagahimuon ang Dios ug aduna po'y mga alagad sa Ginoo nga makahimo pagdala niini lamang ang inyong umos nga alagad kanunay kining nagpaluyo sa mga bulangton para sa himaya sa Dios. Wow! Mao nga katugtanan ng mga pagsulay sa labay ng mga tuig o mga bulan plano sa Ginoo. Dili ako kamahayan ang mga bagyong mga pagsulay nga naman diha nimo makita sa Dios kung kasaligan ka ba sa trabaho na yung itatrabaho kami mo labaw sa tanang endanasis. Mao nga atong basahon din sa Pinadaya Kapitulo 5 versikulo 1 ngadto kay kini sa 14. Ang nating karnero o pasahon nga niluto. Kinsa man kining nating karnero nga giskutan dinhi sa Biblia? Ikaw ba ni? You and I? Dili. Matubag lamang ini ang pangutana kung ato kining mabasa. Iadto wala makabasa ni ini, dapat basahon nato tanang Biblia. Basahon nato ang tanang panidya sa Biblia. Kay dili pwede nga imuharang salang-salangan. Dili pwede nga magtuon kang Biblia nga mulaban pa sa imong kinaya. Dili pwede nga magwali ka sa pulong sa Ginoo nga mulaban ra nimo. Basahan tanan kung unay say nasulat diha sa balang kasulatan. Aron ikaw o ako mahimong ma-excited. Wow! Kini mo'y dapat na kumusungkot. Kining atong pagkatunan karon mga kaigsunan, usa ni sa kasaysayan sa usa ka tawo nagsakripisyo kanimo ug kanako. Sa diha sa iyang pagkamakainumsanon, sa iyang pagsakripisyo, gigantihan siya siyang amahan nga mao Dios. Mangutan ako, insa bay layhan may sama ni ini. Kay kung layhan kang may sama ni ini, andam kang mo sakripisyo. Andam kang mubuhis og panahon. Andam kang magpagamit. Dili kay magpulo pagamit lamang. Kay sa panahon sa pagsulay, sa panahon sa kalisod, mga waktag kalit. Amen ba? Tinuod maguna. Ang tinud-anay nga nalagad sa Ginoo, bisag uyugon ka ba, bisag tayugon ka ba, magpabiling kang mubarog kay naay Ginoo sa imong kinabuhi. Apan sa panahon sa pagsulay, moabot na gani sa rason ang tao, murason ang tao, ang rason sa tao, daghan ng pasangil, daghan ng hinungdan, kay ning abot ng pagsulay. Moabot sa punto, mga pagmahay, Ginoo na abagyod ka. Ginoo, unsa maning akong kahimtang. Apan wala nimo usisaha, eksamina mismo ang atong kaugalingon kung takos bata sa iyang kahimayan. Wow! Iningatak na og dapit sa kabuntagon atong tun-an o basahon ang Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 14. Naguluhan kinig mga nilukot nga basahon o ang nating karnero. Kinsa maning nating karnero, matubag lamang ang pangutana pinagi sa pagbasa sa Biblia. Kay ikaw ug ako ang mga pangutanan nimo karon nga naghambin hangtod karon og di gud ka mobasa Biblia, di gud na tino o klaro ang katubagan sa imong mga pangutana.
apan kung ikaw himasad pulong sa Ginoo, kung makahibalo pa kang mabasa, kung makakita ka lang sa mga litra, wow, matugkad nimo kung kinsa di ay ang natin karnero niining atong pagatunan karon. O kinsay unya mahisulat dinhi sa pasahon nga nilukot, dinhi sa Revelation igsoon gikan sa kapitulo 1 ngadto sa 22 maonig katapusang sinulat sa kinatibukan nga kasulatan. Dapat mahibaluta kay naa diri sa katapusan nga panahon kung kinsay mo angayan ug takos diha sa kahimayaan sa Ginoo. Wow. Ingon diri, ang nilukot nga basahon og ang nating karnero. Nakita ko ang usa ka nilukot nga basahon diha sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Wow. Ikaw ug ako patlingkuron ka diha sa trono. Unang mangutana ta kanunay sa tong kagalingon, Lord, unsa pa may kulang ug angayan akong buhaton aron makaambit gud ko in 100% sa imong pagbalik. Kay kung dili ta mangutana kanunay sa atong kagalingon, dili ta mo examine kanunay mismo sa atong kagalingon, magpaturagas na tao sa hayoy. Dili ta kabantay mga kaigsunan nga ninglapaw na. Ingon dire, gisulat kini sa sulod og sa gawas og gisiliyuhan og 7 ka selyo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Ma'am Juna Oro from Kuwait. Wala akong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga nagasunod sa laing mga nasod. Although makaigsunan bago pa lamang ang akong asawa to asarian o sa iyang mga kaubanan nga sa wala pag yun sila mo larga, ako silang giingnan nga ayaw mo kalimot sa pulong sa Ginoo. Bisan asa mo hinumdumi sa inyong pagpang-apply, naalang yun sa Ginoo ang kasiguruhan. Wala mo masayod sa inyong mga employer, sa inyong mahimong mga amo, kay daghang kay mga OFW wala ka update, pila ka bulan ni pauli kayo di pagkanon sa amo. Tanggungon, presohon, dili ayo akit-atiman, kapantugan bidak glory ang akong asawa karon naa sa maayo mga amo. Wow. Ang iyang trabaho mas busy pa diri sa Pilipinas. Ingon niya na ang pagkamaayo ang Ginoo. Usasam sa iyang kauban karon. Matod pa niya, Pastor, salamat sa Ginoo nga maayo sa akong amo. O manghinaot ko nga ang iyang pagkamaayo hangtod nga mahuli sila within 2 years. Wow. Ingon siya, manghila ko, Pastor, nga makadungog sa mensahe sa Dios. Although magkaigsunan, dili ni sila mga Kristohanon, mga unbeliever ni. Even gani ang akong wife, ingon siya, maglisod ko o kumbinsir sa akong mga kauban kay dili biya mga Christian. Ingon ko, ipakita ang maayong pagtagad ug aming imong pinulungan aron makita sa imong mga kauban na dunay Kristo sa imong kinabuhi. Ako sa katawo, even sa imong pinulungan sinultihan, makabalo na kung doon na ba kay Kristo sa imong kinabuhi. Ang pangutana ani igsoon, kung mo angkon kang muklim kag Kristohanon, apan ang imong kaugalingon, ang imong batas sa kinaya, sukwahi ni ini, makaingon ang mga unbeliever, balok-balok maning mga Kristohanon. Ayaw sugot nga mismo ang mga unbeliever mahimot ang balok-balok ang mga Kristohanon. Igsoon, nagpahinumdum kanunay ang ubos ninyong alagad. Aron ikaw ug ako, bisan ang tibok kalibutan, kung mga tao nga inyong ikahalubilo sa personal, kung imo siyang mahatagan og maing pagtulunan,
bisag dili na lang na nimo walihag 1:16 kay makita sa imong kinabuhi nga tinuod kang nangalagad sa Ginoo. Wow. Apan kung dili gani haom ang imong kinabuhi, bisag maglukdo pa kag Biblia, bisag magdala ka pa kag sinako nga Biblia, apan imong batas sa kinaya sukwahi sa imong gidala-dalang Biblia, dili mo tuo ang tao, hinunua hilasan hinuon nimo. Hinuon dili. Mao nga ibin wala ko makabalo nga aduna day ang mga kauban, usa sa mga kauban sa ako ang wife nga kanunay nagsunod sa lahi ni atong wa pa siya kaabron. Nahibalaan ako asa man ay karon ma'am sa kauban mami sa imo ang wife. O niya ako sa giingnan, nagsugod naman siya o gitawag og sickly, sick, homesick. Ingko ligo na ang imo ang kinabuhi. Kay first time ni siyang ning-abroad. Huna-una nga na kay pamilya. Huna-una nga na kay mga anak. Naa kay kaugalingon nga pamilya nga nagulat sa Pilipinas. Ug ani usab ang inyong ubos nga lagan, padayon nagpaluyos mga pag-ampo nga mahimo mong ligon. Nga kung bation mo homesick, mahimo mong ligon kung mubasa mo pulong sa Ginoo. Wow! Pwede raman diha sa inyo ang cellphone. Labaw sa tanan no libre man silang mga wifi. Sige ra maganiga online. Diba? Ang Biblia mo'y mulig-on nimo. Ibin mag-inusara ka, nanarbaho ka sa laing mga nason, magbasa ka Biblia. Huna-una ang kakauban nimo ang Ginoo. Huna-una ang adunay mga anghel nga muuban kanimo sa panahon nga ikaw mag-inusara. Tanawa lang gud si Jesus. Sa panahon nga nagbuasa siya sulod sa 40 ka gabi o 40 ka adlaw, nabasay kauban, nabasay escort, nabasay bodyguard. Wa giaton siya sa Holy Spirit dito sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Ikaw ug ako sa panahon nga ikaw mag-inusara, diha ang tentasyon. Wow. Apan kung ma-overcome gani nimo ang tentasyon, to God be the glory, gantihan kas Ginoo nga mao ang Dios. Sama ni ana kining atong pagatun-an karon, kining nilukot o kining nating karniro o kinsa ni. Kay walas kalibutan kini nga mao nga gidiskas karon og kinsa ning nating karniro. Mangutana kung daan makasuhit ba ta sa iyang pagsakripisyo, dili og dili. Dunay mensahe si Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin, maayong buntag pastor, og sa tanan nga nagasunod sa imong programa, maayong buntag sa tanan pastor. Wow, maayong buntag sa tanan. Ilabi na sa naminaw karon sa Shine FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog ang Shine FM ni mao madapit. Although ako raning i-series kay human ini sa mensahe, mudikta na lang ko sa mga greetings o mga request awit magalangit tungod kay nimbalik naman usab ang regular nga klase sa akong anak nga ato nga DJ kanila. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Angkini Pansay. God bless. Morning pastor, watching from Siapao, San Jose. Glory to God. Wow, kumusta mo diha sa San Jose? Sa dapit sa Siapao, San Jose. Although magkaigsunan kanyanto, sige ko kong balik-balik diha, going to Dumaguete. Halos kada adlaw, everyday. Sa diha nga usa ta nga VIP driver sa President San Negros Oriental, mga kaigsunan sa pinakadakong university. Anya wa man ko nagdugay ato mga 3 months na tingali ko maigsoon or 4 months kay may pa-promote man ko og faculty. Itong mga panahon na ning concentrate kong teaching gikan sa 2012. Kung nasayin ko diha sa dapit sa Mabinay Campus maigsoon. Una nga ako pong nahalubilo ang mga katawhan diha sa Mabinay, diha sa dapit sa Namangka. Wow. Unang kung daghan kang obligasyon, daghan kang trabaho,
daghang mahalubilo nimo, daghan nimo maila-ila. Ang problema magud mga igsoon sa tao, kung dili ka tighalubilo ba, usay maguning tao kining kagarbo bitaw sa tao, maumang kunay magdala o way angay. Labi nang magpasigarbos kang kalingon ba nga magpalabaw na yun nga, isakto kay ni sakto ni ako ra gyud, wala ka nang uban ay wala na ilabot. Magbase lang butas Biblia aron wala tay problema. Magkinabuhi lang ta sa pulong sa Ginoo aron data dili malakansi ba. Kay kung ato rang iliteral pagsabot kining Biblia, mahimo bang magarbo ang tao kay moingon mo na ako ra bay gihatagan ani, ako ra bay gihiyasan ani, ako ra bay naarabay ang kuno na ning mo igsoon oy. Moingon na nga ako ra magoy gi naay hiyas, ako ra magoy naikatakos ani, away agay mura kag si Satanas ana. Tanaw na ko si Satanas, di ba si pangangkon bisag dili iya. Amen ba? Nakuha ba nato ang mensahe diya sa pagtintal ni Jesus dito sa Kamingawan? Di ba kinsa may way uwaw ato si Satanas o si Jesus? Sa katapusan nga tentasyon ni Jesus, ningon siya nga, kung muluhod ka nako o muhapa o musimba ka kanako, ihatag nako kining tanang mga butang. Kay gidala man to si Jesus sa pinakataas nga kinatasan gyud yang gipakita ang pagkaanindot sa palibot. Ingon si Satanas, kung muhapa ka kanako o musimba, ihatag nako ning tanan. Ya kisa tag iya sa gipanghinambog, di ba ang Dios nga nagpadala ni Jesus? O sa kabalo mga igsoon nga iyang giatubangan, mas gamahanan pa kay kaniya. Anak ko sa Dios nga gipadala sa kalibutan. Ikaw ug ako igsoon kung tinuod kang anak sa Dios, mahadlok kahakan Satanas. Di oy, hinginli na. In the name of Jesus. Wow. Munang sa panahon mga kaigsuran nga mag-inusara ka, kung magbasa kag Biblia, kung mamalandong ka, kung muampo ka ngadto sa Ginoo, doon na gyud kay kalikod bisan ikaw lang usa. Muna nga paglarga sa akong wife, kulon, ako na lang mag-inusara. Wala ko'y mga assistant, wala ko'y kaabak, unya naglisod ko paghanay. Pero nasayod ko nga magapamuhat ka nining maong kanabi. Wow! Wala pa kalarga ang akong wife, na natay mga assistant pastor, na natay mga kaabag din sa simbahan. Giablihan pa ang ubang area, ug nagtuo ko nga doon na pa'y mga area nga ready ug modawat sa mensahe Ginoo niining naginapos nga mga panahon. Doon na may mga katawhan nga wanawa matutpas taga Cebu. Doon na po'y mga katawhan nga mas more pa nga ipuli unya sa mga dapit o mga lugar nga sinsiro mga lagad sa buhi na ito ng Diyos. Maura man na. Ikaw o ako igsoon screeningon kung tinuod bagyod kang bulawan, kung tinuod bagyod ka nga Kristohanon, dili lamang sa pinulungan, kung dili pamatud-an nimo sa paglahutay pagsakripisyo sa pag-antos taliwalas mga pagsulay. Wow! Kining nating karniro nga atong gidiskas karon, dili ni siya usa ka ordinaryong nating karniro, kundili kining nating karniro mauni nagluwas nato og sa tibok kalibutan. May hinungdan gigantihan siya sa iyang langit ng amahan, og siya mismo may mubalik aron pagkuha nimo og kanako og kanatong tanan. Nagingon ba ang Biblia nga mubalik siya pinaagi sa relihiyon? Nag-ingon ba ang Biblia mga kaigsunan pinaagi sa title sa simbahan? Ikaw ang balikan. Nag-ingon ba ang Biblia mga kaigsunan nga sa iyang pagbalik pinaagi sa nindot nga simbahan? Lukdohon nimo nas langit. Wa may simbahan nga imong madala dito. Wa may adlaw ipapahulay dito base sa revelation nga atong tunan.
Dinis kalibutan maigsoon manag-away. Kay mag-ilog lagi tinubuan. Mauni ako sakto kay adlaw ipapahulay. Adlaw Sabado, adlaw Domingo, maglalis. Even ang Wanis o Trinity maglalis. Magpadak na iskarbo, pero wagoy himo. Ganun man, pag hinampong nalaman na sa tao, apan ang tinudanay kapag serbisyo, ang pagpailog, pagpaubos, o pag-abi-abi sa tanang mga tao. Mauna. Pauman ay atong obligasyon, dili man ang pagpanghukom sa mga reliyon nga dili nimo kabahin, sa mga pundok nga dili nimo kataytol. Apan kung ikaw o ako nagbasa sa Biblia, sister and brothers in Christ, ikaw o ako magkasinabtanay yuta. Wow! Apan kung mubarog ganit mo sa inyong kaugalingong title, diha ra gyud tagdili ta magkayusa. Mao nga usa sa atong listener, usa sa atong follower o viewer gikan sa Basay. Ingon siya, Pastor, usa ako kaadtong ebanghelista. When we talk about ebanghelista, bisan asa na siya nga area ihatod o ipadala na sa Ginoo. Ingon siya, usa sa akong napilian diha nga area, kay gusto siya, even ang iyang mga relatives, gusto siya nga yagdalon diya sa pagpangalagad sa Ginoo uban ang tabang sa Dios. Wow! Ikaw ako imuhan na bang giwalihan ang imong mga igsoon? Imuhang mga relatives, imong mga silingan, o mismo ang imuhang kapitbahay na kasaway? Ang tubag ni anak, naalang yun nimo. Naalang yun nato. Kung makaangay ba ang imong isig katao sa imong batasan o kinaya. Si Jesus, mga kaigsuonan, wa sa kantihi sa wala pa siya nakahuman sa iyang trabaho. Ako sa nangiyon ng silimpan, mga kaigsuonan. Unang salamat sa Ginoo, igsoon. Ang sikretong pagpangalagad, diha ka masukod. Kung moabot na nimo ang mga panamastamas diha sa pagpangalagad. Sa diha nga moabot nimo ang mga pagpanamastamas, di lang gani ka mobalos o pamanamastamas, diha masukod o tinununay kang nangalagad sa Ginoo. Hapan kung mobalos gani ka, way angay. Mapil ka, mapariha kag buot. Ato ning basahon, igsoon. Ingon diri, nakita ko ang usa ka nilukot nga basahon diha sa tuong kamot. Niadtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sa sulod o sa gawas o gisilyohan ang 7 ka silyo. 2. Og nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga nagsinggit kinsabay takos nga mutangtang sa mga silyo ug mupuklat sa nilukot nga basahon. Wow! Kinsay nagsinggit, mga anghel. Niingon siya, kinsa may takos nga mutangtang sa silyo. Kinsa may takos niini. Ingon ang 3, apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nya makabukhat sa nilukot nga basahon o makakita sa sulod niini. 4. Nagilak ako pag-ayo kay wala may nakaplagan nga takos sa pagbuklad sa basahon o sa pagtanaw sa sulod niini. 5. Onya usa ka mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak kay ang leon sa banay sa Hoda, ang gamhanang kaliwat ni David. Wow! Kinsa man ang kaliwat ni David nga nagpakatao. Tingali, moingon sab ka nga, murag kinsa nagway. Pero magbasa kag Biblia, nakabalo na kastubag niya.
Ingon diri, kaliwat ni David, mingdaog o mingtangtang siya sa pito kasilyo o makabukhad sa nilukot nga basahon. Sa 6, o niya nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwala sa trono nga gilibutan sa upat ka buhing binuhat o sa mga pangulo. Ang nating karnero nga daw miagi pagkamatay. Wow! Kinsa naman nga ang nating karnero nga miagi daw sa pagpakamatay. Ikaw o ako, wala pa mata mo agi pagpangamatay, kay hadlok mga anitang magpakamatay. Hello, mahingon magani tami usos ko, Ginoo buyag-buyag itawon, talapdog sa lawon. Even gani sa imong sikataw maigsoon, makuli gani kang mutabang. Kana, kung walay kasing-kasing o walay kinaiya ni Jesus. Apan kung naagani ang kinaiya ni Jesus, wow! Andam ka, ready ka, o ready sab kang mugahin og panahon para si Mayas Ginoo. Kay simpre, si Jesus mo'y nagari nimo. Simpre ang mensahe Ginoo mo'y nagtugan nato. Wow! Ingon diri, o niya nakita ko ang usang nating karnero nga mintindog taliwala sa trono gilibutan sa upat ka buhing binuhat o sa mga pangulo. Ang nating karnero nga daw miagi pagpakamatay. May 7 kini ka sungay o 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios. Gi-illustrate ni mga kaigsuonan ni ini nga sambingaya o kinsa ni siya. Ning ingon dire nga gidala ngadto sa tibuok kalibutan. Kinsa may gidala ang nagpakamatay sa tibuok kalibutan? Ingon dire miduol ang nating karnero o gikuha niya ang nilukot nga basahon gikan sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Sa dihang gihimo niya kini ang upat ka mga buhing binuhat o ang 24 ka mga pangulo nang hapa atubangan sa nating karnero. O nagusahay maigsul magapangutaan na ta, may pa ni mga Muslim o magampo kay maghapa o niya sa ilang celebration sa sulod sa usa ka bulan Ramadan, grabing sakripisyo. Makaingon ta maigsul na ako ang ilang kinabuhi diha sa pamaagi. Ang problema lang diha, kung tinuod ba ang Ginoo nga giapuan sa base sa Biblia. Kay Biblia ra may mutugan, dili man tama pwede magkahukom sa kung ang Biblia ang ilang gitunan, mao man punay ilaha nga gikinabuhi. Mao nga ikaw ug ako, kung nagbasa kag Biblia, ang imong kinabuhi unta haom sa Biblia. I mean ba? Kay kung ang tao naghimasag Biblia unya ang batas sa kinaaya dili haom, dili apektibo. Gausik-usik na lamang tas ato panahon. Tinuod dili. Tinuod yun ha. Basic dili pa mo moingon ng dili. Kaysa imo pagbasa pa lamang kung nakakuha kag maipagtulunan, imposible magdili mausob ang mong batasan. Or maura gyud imong batasan. Ana raman na ang litunganay. Kaya doon naman po mo ingon nga, ay bisag asa pa ng musimba, bisag asa pag simbahana, o maurgi batasan, di ko na mausap. Nausao man na mangison. Pero di ko mo tuuoy. Kung ikaw o ako, magpausap yun sa pulong sa Ginoo, mausap magod ka, uban ang tabang sa Ginoo. Kung maning kamot sab ka. Pero kung garbo yun ang tao, di ko na mausap, imo pa ng ako. Ako maguna mo pagawas mangguna. Tanawar ako si Satanas. Ang kinain ni Satanas magsigig pangangkon. Bisag dili iyaha. Iyang ipaninom paghinambugan si Jesus sa panahon sa iyang pagtintal dito sa kamingawan.
Imagine nimo 40 ka adlaw 40 ka gabi gigutom si Jesus. Ninduol po si Satanas, nagsamok-samok. Mao nga sa panahon sa imong pagpangalagad kanang moabot nimo nga kanang makaingon kang grabihan naman ni Ginoo. Oy, kanang wala na ka ba? Sunok-sunok pod ka. Tanawa na kung kahintay ni Satanas, di ba gigutom siya? Dool po dayo si Satanas. Kung anak ka man sa Dios, himo ang kining bato, aron matagbaw ang imong kagutom. Aba niingon si Jesus, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili mabuhi ang tao sa matagpulong sa mga gula sa baba sa Dios. Wow! Sa tupayuan ay dili lamang pagkaon lunlun nga luto, lunlun nga saging unsa pa diya gisulod sa imutihan, mabuhi ka kundili nagkinahanglan tag pagkaon nga mao ang pulong sa Ginoo aron ang atong espirituhanon nga bahin kanunay ni excited. Wow! Wow na nga nining sa iyong kabuntagon, wa pata ka pangapi, wa pata ka atos abuhan, nagkapangapi na ta. Ang atong ipangaping una, mao ang mensahe Ginoo. Aron matudluan ang atong espirituhanon nga bahin everyday. Aron sa matag-adlaw nato nga kalihukan, doon na natay giyang daan pinaagi sa balaang kasulatan. Wow! Kung atong una-unaon ka ng inyong paglantaw karon sa Facebook Live, nagago na mo ana. Naghatag na mo panahon, nagpalit mo, nagasto mo kwarta, nagasto mo oras sa inyong pagpatalingog. Mohinungdan nga matag panahon, adunay kahulugan. Mao nga niining mao nga David, ang inyong ubos nga agad, kanunay sabning, nagmanasigon sa pagpaambit sa mensahe sa Dios. Ikaw ug ako nasayod ko na naamoy obligasyon. Ako sab naasap ko'y obligasyon para sa akong pamilya. Kaya naman ko'y mga anak siyempre. Mo trabaho ko, mukugi ko, maningkamot ko para sa akong pamilya. Wow! Apan dili pwede nga ang atong espirituhanon nga bahin magluya, mag-uspag taani o walay pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan, mainit tas palibot, mauwata, ma-scam ta. Pagkadaghan arabang scammer ron panahon na. Ingon diri mga igsoon, ningon sa unahan sa city, minduol ang nating karnero o gikuha niya ang nilukot nga pasahon gikan sa tuong kamot ni atong naglingkod sa trono. 8. Sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat o 24 ka mga pangulo ng hapa at ubangan sa nating karnero. Wow! Grabe oy! Ikaw ug ako nakahimo ka bang pag-ampos Ginoo nga muhapa? Tingali sa ato nga organisasyon o sa simbahan, sa sulod sa sinagoga o sa templo mga kaigsuonan, manghapa ang mga tao mo simba mo yun, hala natakdan ang tingali ni. Lain na sa tingali ang isyo. Lain na sa tingali mo ingon natakdan matingali ni sa upang organisasyon anong gatuwan naman mura manig mga unglo na. Pero diha sa pulong sa Ginoo, kining mga katawhan nga mingila sa karnero, nating karnero, nagsimba og minghapa gani. Tanawa lang ko si Jesus sa iyang pag-ampo dito sa bukid sa Getsemane. Ang iyang mga luha daw dagko tinulo sa ulan, kadagko. Ikaw ug ako tingali kung imo pag-ampo murag easy lang ba? O niya una nimong introduction, Lord, tagai kong mga pagkaon, tagai kong mga butang, wala na pagani nimo pasalamati ang Ginoo nga nakamata-pata, napatay kusog kada adlaw aron magamit nato sa atong inadlaw nga mga pagkugi. Wow! Ikaw ug ako mo igsuon, naaraman gud ang desisyon. Siyempre kami mga alagad sa Ginoo, dili may makadalas inyo ha. Ang among obligasyon mao ang pagwali sa kamatuoran, paggiya, pagtudlo, pagpahinumdum,
sa angay buhaton sa tao sa kalibutan. Apan ang pangkumbinsir, dili amo ang obligasyon. Ang Dios na ang mag-igo ni ana. Wow! Tinuod dili. Ang imong pangkumbinsir mga tao, dili na imong katungdanan. Ang katungdanan nimo ang pagwali sa kamatuoran, labaw sa tanan ang pagkinabuhi ni maura man na. Dili na mister nimong guyoro ng tao, kay di na nimo maguyo bisag kung sa kayanong tao sa katibong kalibutan. Imo yung guyuron nga ino nimo ari diri simba, ayaw mo diha. Kay wa nay mga klaro nga mga simbahan na kalaglagan ko ng padulngan ng mga taong sama niya na unya. Tinuod dili, ayaw iangin ang imong kinabuhi sa ubang mga tao nga dili gusto sa usa ka organisasyon. Kay mamahimo man kang marsyalo ana. Ayaw. Mao nga sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi, dapat ikaw o ako ikaw kagawasan ang tao, ipin ang imong pamilya. Kung imo na silang giwalihan sa pulong sa Ginoo, timan wala na makikabilingan ana ato bang nga sa Ginoo. Simpre, nakadumog na sila sa mensahe sa Ginoo. Kana kung mismo nga ikaw nagwali, nagkinabuhi nini. Maura man ay ipangita sa Dios man. Dili na mistil pag imong pungan ang mga tao nga ingnon nimo nga brinuaso nimo, ayaw na mong simba dito, ayaw na mong simba diya, ayaw na mong bisag simba, ari mo diri kay kini mo sakto, kini mo ititle sakto, title ray mong gisimba diya, ay dili dahi ang Ginoo. Hello, mao nga mintras panduna pa'y panahon katong mga taong sama ni Hanag Batasan, hinahinahin na ninyo kontrol ang inyong kinabuhi. O ginumdumi o pagbasa sa pulong sa Ginoo aron makakatuntag pag-ayo. Kay bisag unsaon pa nato claim nga Kristohanon ta, sa panahon sa pagbalik ni Jesus, binuhatag kinaaya ato banga. Tinuod dili, ingon gani mong dili, na mo kitang pagkakon ato banga sa Ginoo. Kanya niingon rin ba sa Revelation mga igsoon, wala na may pagkakon nga pasudlong dito sa gingarian. Kusog man ang muto mo. Ingon diri sa dapit sa unahan. Ang 24 mga kaigsunan ka Pangulo nang hapa at ubangan sa nating karnero, matag usa kanila may dalang alba o mga bulawang panaksan nga puno sa insinso o mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Grabe kayo ang ilang gihimo. Insinso bulawan, pero ato sa simbahan hadlok ng ganit ang mo-offering pilag 5 kung sa badiya. Imo lagi si pastor ray mapurot, moray madato. Igsoon dili magud katugkad ang tao kung dili maglid og simbahan. Dili makatugkad ang tao kung dili siya mahimong alagad sa Ginoo. Mao nga bisan nagkalaing-laing organisasyon, saludog ko sa mga alagad sa Ginoo, labaw sa tanan nagserbisyo sa tinudanay. Kay bisag unsang organisasyon kung nakasabot ka, managsuon kita atubangan sa Ginoo. Wow! Kay tinuod nga mga alagad sa Ginoo, moingon lang yun na. Kung makabati og sugilanon, moingon lang yun na. Wala pa na ipalansang sa cross ang kinaiyaan na. Isang kauban pa nang nag-fellowship. Kay dili tanan sa simbahan nga parehang batas ang kinaiya. Moingon lang yun ang alagad sa Ginoo. Wala pag yun na magpalansang tinulod diha sa cross ka ng kinaiyan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Naomi Yano Caranil. Nagwas-usap sa ato nga programa. Long time you see, ma'am. Ang sa tanan nga mga Piano Caranil family. God bless you kaninyong tanan. Igsoon din sa social media, alampingan nga numan, ibin sa ginagmay nga kakulian, i-post man dayon sa social media, magpakaulaw man dayon. Grabe bitaw kinigtara sa tao, di na ba mo ilang Kristohano? Mangunay rabasab.
Muna inisod. Apan kung tinuod ka magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, di ka tigdali-dali magdesisyon. Dili ka magkarakara. Sa parang magkarakara, pastor. Kaya parang murag galumigas ba nga dili mahimutang. Ana rasab ng adlawa, ana rasab ng simanahaw na. Nawa pagkasunod ana, di ba mawagtang ra na murag katong aso. Ingon diri mga ekson. Kung sa ingon diri sa 9, nag-awit sila og bag-ong awit. Mangutana ko mga ekson, unsa man ang bag-ong awit? Basta para sa Ginoo bag-ong awit. Kinahimuot man ko mga kaigsonan nga doon ay nagkanta o kana batang kanta batang kanta ba nga sa una pang panahon sa akong mga ginikanan nga mga kanta ba mga kaigsonan nga kinumpos, pero dili kinumpos sa kalibutan kundi para sa Ginoo. Nigkanta siya igsoon unsa man ang giingnan mapod nga or daan na marong kantaha natanawa na ko na. Di mo rin nabukog itaw ng gagkanta kaya di na magdaan. Ya Kristohanon kayo ka, wa ka kasabot o kung saan ng daan o bako nga kanta, kaway angay. Mao nga nga itong pinulungan mga igsoon, maura po na yung mapakaulaw na to, kundi kita makabantay mga Kristohanon. Di giingnan, wala may daan nga kanta diha sa atubangan sa Ginoo. Ikaw ray daan kay wa ka kasabot sa imong pinulungan na tinuod maguna kung ang mga tao mga kaigsunan nga dili himasag Biblia magpataka rag sulti istorya kana ra pong higayuna pero pagkasunod ana bantay ana maunay magsabubang sa batikos sa tagkalaing-laing mga tao sa palibot. Ako lang yun nga gidasig ang matagosa. Ang atong pang pinulungan, atong batayan, atong sinultihan, atong batayan. Kay basig mo balik ni mga igsoon nato o kita mo hinuoy datukan sa tanan. Wow! Nagkabantay mo ka ng mga taong kusog manaluisog. Sa iyang isigatawo, Luzon, Visayas, and Mindanao sa tipong kalibutan. Apag itaw ana nga mahon hinulami na ba murag napatasan ba bisag kinsa rito lisukon. Mangutana ko, apila makabok na bilin sa imong gitulisok nga tudlo? Opat. Pila kabok mo balik nimo? Opat. Pila kabok imong gitulisok sa usa ka tawo? Usara. Ako ikson kapila naman ko naka-encounting mga taong sama ni ana manulisok katawan na ako na. Ayaw lang ko surang-surang nga pasakit. Labi nag kulatahon ka sa palongon ka, mada magpasarang palong ka, magpakulata ka. Sipat, bahalang inog ang talawan. Pero manulisog lang, mga saba, mga Ismail ako Wa makasabot ng tawa na siyang kagalingon o pila kabok na bili nang nabili siyang tudlo. Tinoo dili. Doon ay mga tao nga musumbong na ko nga moingon nga pastor pagkasakitay ko na naman. Sa kitulisog magod ko ay katawer na ihag nga nas Ginoo itog yan nas Ginoo. I-enjoy ang imong kinabuhing Kristohanon. Tinoon maguna. Gana may mga tao, mga kaigsunan nga kusog ay manulisog kunya murag sikat na ba sila kay kanitawa na ako nang gitulisog ko wa garagon mo imig. Pero wa siya kasabot siya kaugalingon mga kaigsunan siya dahil pinaka makaluluoy ato ba mas Ginoo. Adayon ta mga kaigsunan. Tanawa ra ko diri. Nag-awit sila og bag-ong awit takos sa pagkuha sa nilukot nga pasahon o sa pagtangtang sa mga silyo niini. Kay gipatay ka o pinaagi sa imuhang dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios. Wow! Diha na natubag. Kinsa maning nating karnero o kinsab-sab ning gipatay o nagpatagas sa dugo alang sa daghang mga katawhan. Dili kay daghang katawhan kundi alang sa tibuok kalibutan. Kung moingon gani ka alang sa daghang katawhan, apay nabilin anak pastor.
tibuok kalibutan ang iyang ipakamatyan. Wow! Gikan sa tanang banay sa pinulungan sa katawhan o kanasoran na pinalampilang man ka pinulungan sa tibuok kalibutan. Lingwahe, tanang banay, tanang pinulungan na nato ininsig Chinese unsa pa diya. Kung mo abroad ka mga kaigsunan, schooling o kag ginagmay nga Arabic word. O na nga pag-abot dito sa akong wife, dahil sa kauban nga Indonesian, ngo niya magkasinabot ramos imong kauban, ay isa mag-ininsig god. Ug dili gani magkasabot mga igsoon ang tao mo, ang wording basta mo ingon ay mag-ininsig, lisod din ning ininsig sa. Una nga mag-practice rin niya tahanan mga igsoon. Kay lisod mag yun na mauman ay himuon na yung siniganan nga mag-ininsig kun lamang aron magkasinabtan ay dalang sinyas-sinyas. Pero kung kabalo kang in English, kay mauman na international nga language, magkasinabot yun mo kay namatay in English nga usa duha tulo. Pero usa sa atong viewer mga kaigsunan di asan na itong lugar ipadalan ko mga kaigsunan og mensahe nga wa gyud ko kasabot ko aliw lang ko kuno ginagmay lang in English be kay aron nato nang masabtan wa gyud. Awagin may magkasinabot maigsoon kay dili masam nato madalag sinyas kay wa man nato ikahalubin personally. Ni undang igsoon. Padayon ta ba kaigsoon ingon dire sa unahan. Gihimo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios. Wow. O maghari sila sa kalibutan 11. O mitanaw ako pag-usap nadungog ko ang kalibuang mga anghel nga nag-alirong sila sa trono uban sa upat kabuhing binuhat og mga pangulo. Wow. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Saman. Kanunay yun yung nagmadasikon sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Brother Armando Inglaterra, gikan kayo sa Samal o mag-anlawa, magkakita na sa aming Pastor King, atong General Station Manager, kauban ni Pastor Gideon. Yan ingon si Pastor Gideon, kuyog ta Pastor, kay wa ko'y kauban. Lahi ra ba sa aming tawhaan na ko'y kauban, maigsoon. Kay dili kampante. Na may tao mga kaigsunan ko sa Ginoo nga naanan bang na ikapartner ka na bang magbiyahe motor. Dili maguna siya dili na siya kana bang hilig-hilig ba. Kaya kini si Pastor Gideon kani ato wala kaw ni siya naago ni siya assistant o kauban nga kanunay gyud niya nga makuyog. Sa ako po nga kahimtang layhan kung ako lang mag-inusara. Inaanat ko ba nga maglakaw-lakaw ko nga ako lang usa. Kay kampante ko mga kaigsunan nganuman unang-una sa akong una-una kung doon ako'y kauban sa panahon nga dili na to matag-an ba ang panahon una nga uldo magkaigsunan mas nindot man sab nga magbiyahe kang doon na kay kauban. Depende na sa hilig sa tao. Matod pa niya Pastor, kuha ko'y kauban malahan, moroma kong makuyapan. Maglain makuno iyahang una-una. Kanabang ibihang pag-travel ba? Kanang dili sa kampante, kinaanad lagi siya nga, kinahanglan na siya kauban. Ibin magmotor. Although magkaigsunan, mas nindot manggundo na kay kauban, kay naa kay ka-istorya, labi nagmagmotor ka, dili ka tulgon. Pero ako mga igsoon, tungod sa ako ang kaniadto nga gamay ko, kay bisan asa ko paingon, ako ra magud usa. Naanan ko magsinggol-singgol, labi na maglakaw-lakaw ko, kaysa na ako'y kauban, madugay ako lakaw. Kay malangay man maigsoon, kay mag-agad man ako, ako may mag-agad niya, dili man ako may mag-agad sa akong kauban. Kinaanad magug pinaspasay. Unang kaniadto mga kaigsunan nga usa ta ka gitawag og track and field. Mag-jogging ko ako lang usa. Di ko layhag doon ako'y kauban kay musamot man ko kalangay. Kay nag-apas man ko sa oras kay kung intra kani kag gitawag og track and field.
dapat ang imong misyoron sa imong dagan o sa imong speech sa imong pagdagan ang oras ang sikan, dili ang gidugayon sa imong nga oras. Kung mo intra kag Milo Marathon, dapat ang sikan og segundo imo na sa kwaon o kwaon nimo ang pinakaubos nga oras. Muna nga naanad ko inusara kanang magjogging ko kaniadto alas 4 gikan sa Bais ngadto sa Tanay City. Pila man ang kilometro within 14 kilometers ako man ang balikon every Saturday o Sunday. Na pa ko'y gibala nga which unang kaniadto magkaigsunan ang akong lawas grabe nabugbog nis practice sa exercise bisan gani sa gitawag og armidasin 12 ka tuig 12 ka klase nga exercise sa mga army. Mao nang hangtod karon nga naa nakos pangindaron mao ra gyapon ang akong style layhan lang gyud ko nga mag-inusara maglakaw-lakaw. Nga salamat sa Ginoo although magkaigsunan dapat ang atong kinabuhi ni kalibutan na gitawag og flexible. Pero ang ako lang yun nga hiyas nganong ang akong rason lang sa ako lang ning rason dili sa uban tingali sa inyo nga usa ka sa ako lang rason naanan maggugo og pinaspasay tungod sa kahimtang kaniadto nga nag-working ko pag imo nung oras yun na o niya nahimutang VIP driver president katong amo ang presidente kaniadto mingon sa sapre kuaa kutob sa imong makaya ang gihulngan going to Bayawan kay naatay oras musugod na ang program. Pangulbaan akong sugod igsoon ko Lord ikaw nagimagiyan ako ani kay paluparonan ako ning sakyanan. Kay mangisong man to mga igsoon kay siya bay mo speaker. Unya ingon masab siya gikat sa Bayawan adto tag Lapu-Lapu. Kung sa orasaha sir alas 2 kuha na. Unang kani ato maigsoon na akong gihimo nga balay katong estrada adto ko dito magsige tulog-tulog paghuman sa program bulot gikan sa Bayawan going Lapu-Lapu. Grabe. Kulod, ikaw nag-igo ining among travel. Nangatulong na kong kauban maigsoon while nagdagan ang sakyanan 160 ang dagan pataas. 100 ang dagan sa estrada maigsoon normal lang na kaniadto iko Lord. Kung naagwitaw ani magpasamang-samang murag Sicilio gyud. Abantugan binaglory. Abata. Kaya doon ay plano ang Ginoo sa itong kinabuhi. Hangtod nakafocus ta diha sa pagwali sa mensahe sa Diyos. Wow! Ang imong kasinatian, sikat sa imong pagkatao hangtod karon himuan ng inspirasyon. Mga kalaysyon, mga problema, trabaho nga imong na-encounter kaniadto ug hangtod karon. Hinungdan ni ining mao nga dapit. Ning samot ang trabaho. Apan trabaho dili trabaho para sa kalibutan kundi trabaho para sa Ginoo. Ano ni mensahe si Brother Armando Inglaterra from samahan mayong buntag pastor mayong buntag usab kanimo diha Brother Armando Inglaterra. Ug mga adlaw magkakita no sami sa imong amigo nga si Reverend K. Brian Magasaol. Mao niya tingali sa sunod semana magama nagyog FM radio diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Una ako lagi silang ingnon, nag-agad ng gikus panalangin pastor. Dili biya tagalakaw o atay panalangin. Although makaigsunan, ano naman tayo ginagmay nga trabaho sa university. Itrabaho pa man mga igsoon sa amo ang kasir. Last week ba yun? Pero ato na kung paaboton, importante, natay mapaabot. Anara, ikaw o ako maigsoon, unsay atong ipaabot sa atong kinabuhi Kristohanon, bagong langit o bagong yuta, hinumdumi ang imuhang ipaabot bagong langit o bagong yuta. Pangutana unsaon nato paghimo o pagpuyo nga makapuyo tas kitaganas Ginoo sa iyang kingharian nga way katapusan. Wow! Kay ang tinuod ining kalibutana, kining atong gilingkuran, kining FM radio, kanang imong balay nga mansyon, kanang imong tiles, kanang imong sakyanan, mawala na igsoon, taligdar na. Kanang imong trabaho,
nga gikabisihan karon nga dili para sa Ginoo, mawala na. Mao nga dapat mga kaigsuonan ang atong pagpangalagad sa buhay nato nga Dios atong i-balance. Di sab nako i-reject, dili sab nako i-wash out ang gitawag og paningkamot sa taos kalibutan. Ngano man buhi pamata, di pamata espiritu. Dili pwede igsoon nga moingon ta sige gwali espiritu al ato mo sa langit kay espiritu naman mo. Dapat ang atong kinabuhi, ang ato ang iminsay, dapat i-balance. Lamang, kasagaran magod nga madalas og sa mentalidad sa tao, ang gipaningkamutan lamang sa tao, kanang unod-nun nga panginahanglan karon. Apan wala nahatagig panahon, ang espirituhanon nga kalanon, labi na diha sa pulong sa Ginoo. Kay mao naman na nabatik sa tao sa kalibutan, nga kung ang tao maningkamot, nga ang tao mo trabaho, ang tao mo kugi, mabuhi, kontinto na, pero wala man na siya naguna-una, nga doon na pa'y laing atubangon sa panahon sa atong kamatayon, sa human sa atong pagkamatay sa kalibutan. Tao, tanahon lang ko na itong maigson sa mga taong maghiko, sa taong maghilo. Kung nakahuna-una na siya kaugalingon nga dili na dapat buhaton. Nganong nakahuna-una ang tao nga niya na pagbuong siya kaugalingon? Ang iyang una-una muingon man na nga, kung mamatay ko, impas na bitaw akong utang. Kung mamatay ko, wala na tanan. Apan kung ang usa ka tao naguna-una nga human sa imong kamatayon, naa pa kay mas worse ni imong atubangon, nga mao ang paghukom, asa makapaingon, impierno bagag langit. Mahadlok kang magpakamatay, oy. Even gani yuan ay igsoon karon. Daghan pa gani mga tao nga hanlok mo balik ang si Jesus. Kay mawilis pas pangabutang labi ng mga dato na. Mao nga dili man sayop ud ang Biblia nga ang dato lisod sa pagsulod sa kingharian sa langit, masayon pa ang pagsulod sa hilo dito sa usa ka dagom kaysa usa ka taong dato. Ngano man ang iyang una-una na anamas iyang pagkaadunahan, magsalig naman sa kwarta, magsalig naman siya pagkadato, kay nagtuo man siya nga ang iyang pagkadato, ang iyang pagkailados kalibutan, maunay mga tubang dito sa langit, maunay iyang madalaba nga makapapuyon po siya sa kingharian nga giandam sa Ginoo. Dili man na maoy iandam sa Ginoo. Ang andaman sa Ginoo agkatong taong kampante, tao nga mapaubsanon, tao nga nagpadayon sa pagserbisyo sa puluhaton para sa Ginoo. Wow! Maunay gantihan base sa balaang kasulatan, dili na ako pinulungan. Base sa balaang kasulatan, di ta mo gawas ang pulong sa Dios. Tanawa lagod si Jesus, niingon siya, nag-ingon usab ang kasulatan. Simbaha ang imuha, simbaha ang Dios, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang alagara, pahawa Satanas. Sipat si Satanas, oy kay mo si Satanas isuka man ini. Di man ini madalag tintal na ako ni si Jesus. Natanawa ra ko na. Ikaw ug ako mga igsoon, pakit bisugi ang mga tentasyon, gawas ni kahisap. Dili pwede mga kaigsunan ko sa Ginoo nga kasagaran rabas mga tao sa kalibutan, bisag minyo na magpatsansing man sab, magpaluatubang man sab. Nagpasabot mga igsoon, magpatintal ka, sipat oy, paminaw ni mo nga lahi naman sipat. Balik ta mga igsoon sa atong mensahe. Ingon diri mga igsoon, ang 11, og mitanaw ako pag-usap ug nadungog ko ang kalibuang mga anghel. Wow! Nag-alirong sila sa trono uban sa upat ka mga buhing binuhat ug mga pangulo. 12, ug nag-awit sila makusog ang nating karnero nga gipatay takos sa pagdawat sa gahom. Nakinsa man ang ipatay kaniadto nga nabanhawin in 3 days. Di ba si Jesus? Si Jesus ang gisgutan niini ang nating karnero.
Dili ikaw, dili ako. Is kalibutan maigsoon ako'y mo angkon-angkon na ako no dias Mindanao. Asa na diha na ako ni Kristo diha. Tapos sa China, amot pa lamang na igsoon gawa man sa Biblia man. Mahurot na lamang natong basa dinis Revelation maigsoon dinis bag-o nga pinadayag. Dinigikan sa Mateo hangtod sa Revelation wa agyoy nasulat diha ka naas Mindanao, naas Davao, nasa China ng Jesus. Ingalin ay Jesus magkaigsunan pero tao nangalan sa tao. Ingon dire sa 13, nadungo ko ang tanang binuhat dito sa langit dinhi sa yuta o ilalom sa yuta o sa dagat. Ang tanang binuhat sa tibuok kalibutan o nag-awit sila, nag-ingon alang kaniya ang naglingkod sa trono alang sa nating karnero. Wow! Ang atong gimensahe kinabuhi ni Jesus. Ang atong giwali karon kinabuhi og kahimtang ni Jesus. Aron kita makasunod, maningkamot ta nga mahisama niya. Unsay atong buhaton, magpailog ta hangtod sa katapusang kutlo sa atong gininawa. Atong nang basahon ang Hebreanon ug unsay gihimo ni Jesus. Nganong gihatagan siya katungon, nganong gihatagan siya og dakog lunak dito sa trono sa iyang amahan ug naglingkod karon diya sa iyang trono sa Dios. Wow! Ikaw ug ako dapat atong panaminan ang gihimo ni Jesus. Kay kung dili gani ta kahimo, pwede tang paingon sa kalaglagan. Kung di gani ta ka sugakon sa mga pagsulay, o talikod lang yung tagkawagtang. Ingon diri maigsoon, sa 14 o mitupad ang upat ka mga buhing binuhat nga nag-ingon, Amin, nang hapa ang mga pangulo o nagsimba. Wow! Imo na ba nahimo ni sa imong pag-ampo? Or wala nimo na mahimo? Kay kung makitaan po ka sa simbahan nga nag-ampo, nagapa, lahi na sa mga isyo. Ingnon masab ka, mura na po ni mga tawhanag na lain na sab ni. Atong basaon ang Hebreanon kung unsay kahimtang ni Jesus. Usa siya gihatagan sa koronas kadaugan, gihatagan sa griwan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Naagoy sa gibuhat. Ikaw ug ako maigsoon wa gyud mapaabot sa tao magsigir og siting pretty. Kung wala gani kay buhaton para si Mayas Ginoo, para siya kadungganan, posibilidad o makuli yun ang Ginoo mo panalangin nimo. Dili madalag imagine ang panalangin sa Dios. Minundan ang mga alagad sa Ginoo, left and right ang paningkamot. Wala ta mag-agad og dunol og unsa pa diha nag-agadas planos Ginoo. Dapat ikaw alagad sa Dios na ako kay buhaton paningkamot kogi para sa imong pamilya. Si Apostol Pablo maigsoon, wala siya nagtinapulan gani iyang giingnan ang mga tao kaniadto. Kanang mga tapulan dili pagkanon. Kung imong basahon ang panultihon igsoon gikan sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 31. Kay gikan sa kapitulo 1:31 raman ang panultihon or kawikaan or proverbio, diha nimo mabasa ang imong kinaiya. Ang sitwasyon sa tao, kugihan, maldito, tanan, batasan na diha. Unang dili gani kakahuman sa kinatibukan sa panultihon, kanang imong batasan tingali karon sa tao. Bisa Kristohan nun, maurag yun. Ang problema, mao magunigiingon sa tao. Ay, bisa ko sa pastor, basta mauray batasan. At tanawa rago na, wa magutay mahimo anak. Lisod man na maigsoon, matod basaw sa kamagwawali, kanang batasan kinaya, dili man na madalag laboratory ko. Kanang imong una-una nga dautan, dili na madalag X-ray. Muingon na ng doktor, ikaw, rago itaway makaayo anak dodong inday. Dili mi anak baka trace up natanawa rago na. Last nga mga bersikulo, hapit na mata alas 6.
Although pupadayon lang ko sa mga greetings o mga pagtumbaya may suon kay na magoy klase ron na may klase ako ang anak. Ako ning basahon ang Hebreanon kapitulo 12 versikulo 2. Sa kasaysayan ni Jesus nga wala niya gikaulaw ang iyang kaimtang kaniadto sa diha pa sa naa pa sa dinis kalibutan hangtod nahiabot siya dito sa trono sa Dios ug naglingkod. Ikaw ug ako mga igsoon sa atong pagkakristohanon kung ato ganing ikaulaw ibin gani sa pagwali murag maingon ayay basin nagway na aron na mo nakayubit nako basin kay nakasaway nako. Dili man makasaway ang mga tao kung ang imong giwali ug imong gikaniboy isab. Kawas kung nagwali ka niya ang imong kinaboy batase kiniya sukwahi magluod-luod ang mga tao anaoy. Grabe ra ba nang inana mga kaigsunan nga naman mo ingon man ang hilasan mo na iyon usap panitawanan ni nga kisa kay mutuon ni mo natanawa ra guna bisig imo pang usa-usaw saka ng panimalay imong kumbinsiron natawa na ka oy una sa gwali imong kagulingon oy minsulto biya ka na may suon ano man ingnon man ka ay magwali-wali kang otong mapuka makauulaw. Hello. Ita magpakaulaw at tubangan sa Ginoo mga igsoon, mga Kristohanon. Ita magpakaulaw. Tingali mga kaigsunan, kanang mga kalihokan ni ana, okay lang na sila kay makaingon man nga sakto nang ilang una pero atubangan sa Ginoo dili na sa sakto base sa Biblia. Mao na nga kung magbase ko tag Biblia ang atong kinabuhi, perting grabe kay ni kalambingan ang ato ang una-una ang ato ang batasan, pinulungan, perte ni kalambingan, usa kalitog nimo ibin sa imong pinulungan. Ibin gani sa mga Kristohano may matay sa pastilan nakuha na. Kaya maumanay nahabit sa kalibutan. Unya ang makadungog ni ana ang mga unbeliever unya pag-upalama makaingon man na dugay na ning nangalagad unya na apay ginagmay nga mao nga ako gyud gi-advise sa matag usa. Ibin gani sa tong pinulungan mabal-an na ta Kristohano bata og dili tinudanay. Salamat sa imong kinabuhi Sir Dan is Iway. Ato ang kauban diya nga magtutudlo sa dakong university si Engineer Dan Iway. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir nga padayon ka nagasunod sa atong programa. Kini atong programa wa juni wala ta nagdalag reliyon, wa ta nagdalag pundo, lamang ang atong gitun-an minsay sa Ginoo. Kay diha sa minsay sa Ginoo ikaw ug ako dinhita makapupo ug maayong pamaagi, maayong pagtulunan aron ang atong kinabuhi nga hinuluman ining kinabuhi doon na may balor o pili sa panahon sa pagbalik ni Jesus. Ikaw o ako miingon lang yun ko kining atong kinabuhi nining kalibutan na sama lang yun ni sa aso. Winungdan ato ning ampingan o alimahan uban ang tabang sa Ginoo aron ang tanan natong paghago, ang tanan natong buhat sa atong mga kamot naa sa 100% nga mahimaya ang Ginoo. Dili mausik ang imong oras, dili mausik ang imong kahago dining kalibutan kung ikaw ang atong kinabuhi inline gayon sa Biblia. Wow! Matag gutlo, matag oras, matag minuto adunay kahulugan ang imong kinabuhi nining kalibutan mao pinangga ayaw usiki ang pagkamaayos Ginoo nga hangtod karon buhi pata ikaw ug ako niining mga panahon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Armando Inglaterra from Samal. Amin tinuod jud pastor. Wala joy doktor makaayo anak. Gawas ra jud sa atong kaugalingon nga pagpag-upan ang minsay sa Ginoo. Tinuod yun na.
walay makapag-o, walay makausap, walay makaayo nga doktor, even doktor of medicine, bisan gikan pa sa Israel, bisan pa gikan sa United States nga doktor, dili makaayo sa batasang kinaaya ug una-una sa tao, kundi ikaw lang ug ako ug ang Biblia mo'y muusab sa imong kinabuhi uban ang tabang sa Ginoo. Wow, tinuod man yun na. Kay imong igsuon, ikaw even kaluha, dili ko na parehag kinaiya. Way maka-discuss sa tao sa una-una sa tao. Even kamo karon. Even ang naminaw sa FM radio karon. Wa ko mahibalo kung dunay naglagot, dunay nangisog, dunay naguol, dunay nalipay. Apan kining tanan, gidiscuss nato pinaagi sa balaang kasulatan aron ikaw ug ako makiyahan diha sa pulong sa Ginoo. Wala minahayabot niini nga mao nga trabaho kung kami mismo wala mo surrender totalis Ginoo. Wow. Niini nga tagna og dakit sa kabuntagon. Si Jesus ako ning basahon, tanaw lagon ang kinabuhi ni Jesus. Kapitulo 12 sa Hebreano, kapitulo 12, versikulo 2. Budikta ko diri sa 2. Ingon diri, itutok ta ang atong mga mata ngadto sa kang Hesus nga maoy naggisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Natanawa lang ko na. Ang atong kinabuhi nining kalibutan na atong itutok ang atong sitwasyon, ang atong mga mata sa kahintang og sitwasyon sa Dios. Amen ba? Siya maoy hatagan o kuhaan natong pagtulunan sa atong kinabuhi nining kalibutan na mao lamang si Jesus. Kay kung ang atong una-una kinabuhi nining kalibutan na kanunay natong gilantaw sa uban, gilantaw sa tanang organisasyon, gilantaw ni sister, ni brother, gilantaw ni pastor, ni pastora, mapakyas man ka. Ganuman. Kay ang naa sa sulo sa simbahan, dili man tanan nga makaangay ni pastor. Dili man tanan nga makaangay ni pader. Dili man makatanan ni unsa pa diha, mga ebanghelista. Amen ba? Mao gani sa social media maigsoon kung unsay sipiat sa uban, dayog ipos. Post na post. Pagpakaulaw man ang mga igsoon, timan igo na. Kung anak ka sa kaso mo igsoon, buka trabay na ang gitawag og libel. Pagpakaulaw. Hinumdumi mga igsoon, ang Biblia dili na siya matawag pagpakaulaw nga naman na may kasulatan. Kung ang kasulatan gidid na pagwali, wala ko na ang Biblia. Undang ta. Apan hantod karon do na patay kagawasan sa pagwali nini. Wapay Republic Act. Nga dili tagahimo pagwali sa tanan nga niya sa Biblia. Gawas kung moingon na ang gobyerno, ahimsa sa gobyerno, ayaw na pagwali, aw di undang. Anong dugayon? Diba? Wala sa nag-ingon ang balaod karon nga dili ka kawali bisan asa. Wala. Freedom ta. Mao nga samtang aduna pay panahon, kasagaran man kung mga tao nga wala kanapag kulang ba o kahibalo. Kahibalo sa pulong sa Ginoo, kahibalo sa balaod sa gobyerno, mao man ay kasagarang manghukom. O mao pa nay moingon nga maswito pas balaod, mao pa nay moingon nga wailay klaro kanang mga tawhana. Mura-mura kung tagiya pas balaod sa gobyerno. Sure ka? Sure ta? Atong i-clarify ang atong kinabuhi ug haom pa ni sa pulong sa Dios. Mao nga niingon diri mga igsoon sa kapitulo 12 bersikulo 2, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo. Wow. Yung itutok mga kaigsuonan sa uban ay ibasig dayon ngadto sa ubang reliyon ang imong nakatunan. Salamat sa Ginoo sa imong amit, sa imong pagwas karon Ma'am Dirian Kaday Kabusog from Bantulinaw, Manuyod. Wow. Kumusta man mo diha sa Bantulinaw? Diya sa Kabangahan, diya sa
dapit sa Mayungkaw o guban pa diha sa Sakop sa Bantolinaw. Mao nga nining mao nga dapit mga igsoon atong naila-ila ba ang tibuok Pilipinas ang mga tao gikan sa nagalaing-laing lungsod o syudad, ibin sa laing mga nasod nga nagsunod nato sa atong programa. Wala man ako na nahalubilo, wasam na ako na nakita even kamo gawas sa mga katawhan nga atong nakauban in personal nga nagsunod sa atong programa. Pero kamo mga igsoon, wag ko kaila kayo, wag kimo in personally maila-ila. Muna kining atong bulato nining mao nga dapit tako kayo ning pribilehiyo kay gayunan. Wow. Bisag kung sa pagpundok nga inyong isandigan, ikaw o ako atubangan sa Ginoo managsuon tang tanan. Labaw sa tanan kung ang inyong batasang kinaya haom sa Biblia. Wow. Ikalipay na sa Ginoo. Ano na mensahe si Ma'am Mary Ann Kaday Kabusog from Bantolinaw. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo. Sa lain na usap nga adlaw nga malinawon nga kabuntagon. Wow. Nganong malinawon man ang atong kabuntagon? Kaya na may mensahe si Ginoo. Thank you God, Pastor. Apan kung ang mensahe sa kabuntagon dili maayo, moingon dayon, hala, wala makoy bugas. Wala makoy unsa diha. Naunsaon man eh. Pero unaha ang gingarian sa langit. Unaha ang pagkapatarong kay kining tanan nga mga butang igadugang ra kaninyo. Hinumdumi ang atong kinabuhi sa kalibutan ug dili ni siya balansing. Dili pwede kang malinawon. Kung kanunay lang kang nag-agpa sa pagkaon, apan ang pagkaon sa espirituhanon nga bahin, wala nato ni ikinabuhi. Pwede tang maglakaw, magkinabuhi sa kalibutan nga walay insaktong direksyon. Ako kining basahon las nga mga bersikulo. Unsay giingon dire, itutok ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wow. Dili si pastor, dili si pastora ang tighingpit sa inyong pagtuo, kundi sa diha nga ikaw ug ako mututok direct ngadto sa Dios, mahimong hingpit ang imong pagtuo ngadto kaniya. Siyempre imo siya gihimong inspirasyon. Muingon makas imong kaugalingon, kinsa man ko? Who am I in front of God? And even si Jesus, nagserbisyo siya siyang amahan, nag-agad siya sa desisyon sa iyang amahan nga nagpadala niya dinis kalibutan. Mao na giingon niya sa Juan 3:16, kay gihigong mapag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan, tungod ni ana iyang gipadala ang iyang buktong anak, nga aron ang tanan nga mutuo mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhi way katapusan. Kinsa man ta atubangan sa Dios. Kung ikaw ug ako makasabot sa mensahe sa Ginoo, dapat ang atong kinabuhi atong hatagan og dakong importansya og panahon ang kinabuhi ni Jesus. Kung gusto tang maglakaw sa tinud-anay nga pagpangalagan, istadihi ang kinabuhi ni Jesus. Og sa diha nga imong baton-an kung kinsa og kinsa siya, wow, makaingon ka, grabiha ang gibuhat sa atong Ginoo. Grabiha ang gibuhat ni Jesus. Siya nagpalangsang apan wa gyud say bisang pulong sakit nga iyang gibalos sa mga taong nagsakit niya. Kristohanon, ato na baning nabuhat mga Kristohanon ug dili Kristohanon, iwa man tang nagdala diri og title. Makadungog tag sakit nga pulong sa atong silingan, di bakha ta magyaba-yabasa, dili bakha ta mamalikas unya, masamot pahinong tag kusog mamalikas sa atong silingan nga gilawigan ang atong ang yuta. Hinumdumi igsoon, dili biya ikaw may bliss, dili biya sila mo mablis, kundi dili ikaw biya ang mablis nga nagpailog, nagpaubos sa taliwala ni anang kahintag sitwasyon. Tanaw lang ko si Jesus atong ipadayon sa pagbasa las nga mga bersikulo. Ingon dire, wala siya
musibok bisan pa sa iyang pag-antos. Tanawa na. Wala siya musibok bisan pa sa iyang pag-antos ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross. Wow! Ngano man ang iyang pagpakamatay, usab ito siya kayag-ayagas tibok kalibutan. Kay mo ingon ba ang tao, nagpakamatay siya, namatay siya, o Diyos man unta siya, hindi namatay. Wala niya ikaulaw. Ngano man nabsaan man ang iyang amahan nga sulod sa iyang kamatayon, in 3 days gibanhaw siya. Sa diha nga siya gibanhaw, dito siya sa trono sa Dios. Wow! Ingon diri, wala niya gikaulaw ang pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga mindawat niya madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Dili di ay kagantihan, dili di ka makhatagag kadaugan ibin ang atong kinabuhi nining kalibutan, kun dili haom sa kinabuhi ni Jesus. Salamat sa Ginoo nga atong oras karon, medyo bunto na mga igsoon sa samang tagna, sa samang higayon og mga adlaw. Kung doon na pa may panahon, kung doon na pa ko'y panahon, ulo mo sa'yo miglakaw igsoon, kauban ni Pastor Gideon. O niya hangtod sa Sabado di patagkalahin. Ang mabili din mga kaigsunan nga ito nga mga ginsagupan tingali na si DJ nagkabot kanunay diri nga nagatiman basta walay klase na sa diri sa FM radio. Ang inyong ikauban kanunay sa human sa itong mensahe si DJ Candelario. Muna nga ingon siya nagpaos di ko pa di man lalim, di man gyud lalim. Pero kanang trabaho dili na trabaho para sa tao sa kalibutan, kundi dili trabaho na para si Mayas Ginoo padayon. Amen ba? Dapat ang imong pamilya una nimong gimolda. Dapat imong pamilya, imong mga sakop giuna nimong training o sa ang uban aron mahimo ka panag-inan sa ubang mga katawhan. Mag-ampo tayo sa kahinan o panahon ng mga pag-ampo. Ang atong unaw na kasing-kasing atong isintro diya sa pangaliyan nato sa Ginoo. Kinsa katong nakinahanglan og dugang pagkaalam, kahibalo, kalikod, pagsabot sa pulong sa Ginoo, ikinahanglan atong iabot sa Dios. Labi na sa mga katawhan nga nakinahanglan kaulungan. Katubagan silang Panginoon. Mag-abot tayo sa labi ka man ang mahigumaon ka ng Diyos Ama. Tinugdan at tuburan sa tanang mga butan. Iningtag na ulapit sa kabuntak kung salamat o Diyos sa lain masok na umna sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga mensahe nga among nakatunan pinagi sa balang kasulatan. Nga dili na mo ni itago sa among kinabuhi. Kung dili ako ning ipaambi kadto sa uban pang mga katawhan kay mao kini imo ikalipay og sugo sa matag usa ka namo. Sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao ibig sa laing mga nasod Amahan. O sa tanan nga naminaw sa Sen FM 95.3 ini mga taknaa karon. Kung ano naman sila mga problema, kung ano naman sila mga bagatian karon, doon na may kukuksik o nila na trangkaso labat sa ulo. Even arthritis, even o Diyos toxic bitter, bisan pa man o Diyos mga cancer ulcer, bisan pa man mga buhat sa kaaway, mga buyag-buyag sa mga ikanto, mga daot, mga barang, ako kinighinlan, pinagi sa autoridad, pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazareno, in the name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing mag-abot sa katagusan ng mga kinabuhi. Labo sa tanan ng mga panginahanglan, sa mga katawhan nga nagkinahanglan og trabaho, nagkinahanglan og panginabuhi adon, ikaw magatubag kanila.
bisan pa man pagsuklay sa ilang matag usa ka mga pamilya. Salamat o Dios nining dako nga pribilehyo gayunan nga imong gihatag kanako. Bisan pa man sa tibok nako panimalay sa tulo nako ka mga anak sa akong ugangan. Even o Dios sa tanan na mag-igsunan dinhi sa balong o sa tanan mag-igsunan dapit sa Pilipigan. Headed by Pastora April may Agabturan. Salamat o Diyos sa kinabuhi ni Pastora April Agabturan, Lord, na nagapagamit usab sa dapit sa Pilipigan kung nag-aktiman sa mga katawhan mag-igsunan sa mga dapit. Ilabi na o Diyos sa ikatulo na usab na panagtigo panag-iusa diya sa Kagwe, Lord, sa panimalay ni Brother Mario Eli, Sister Roslyn Eli, o Diyos. Ikaw magapamuhat nini nga nining maong matuig o Diyos sa 2024. Lord, ikaw magahanay o ikaw Diyos magtagpo pagsuklay ibig sa mga panginahanglan. Bisan pa man Diyos sa mga Baldonado family ikan sa Pasay na mo fellowship sila nining mga madapit karong umalabot na Domingo. Nawalay kakulian o Diyos na bisan pa man sa ilang panagdiyosa sa mga Baldonado family ang ilahang mga kabanay nga gikan sa laing mga nason sa pagpauli o Diyos sa pagtampong sa pagpasalamat sa adlaw nga natawhan sa ilang amahan gikan sa Maynila, gikan sa Taiwan o sa uban pa ng mga area sa laing mga nason. Lord, ikaw makaprotekso, magabantay na ang ilang pagpauli sa ilang pag-flight sa pagtampo, sa pagpasalamat sa ilang amahan sa adlaw nga natawhan. Lord, ako makapag-ampo nining mga dapit na ikaw makapamuhat nini dili sa mong kaugalingon kundi ikaw makapamuhat sa imong mga katawhan amahan. Maulamang ang among buhaton, maulamang ang trabaho nga imong ipabuhat namo ang pagtuo o ang pagbuhat o pagtuman unyon kayo sa imong kabubuton amahan. Labaw sa tanan magkinabuhi nini subay sa balang kasulatan. Salamat o Diyos, niitak na ulapit sa kabuntagon bisan pa man sa akong paglakaw o pangadawa. Kauban ni Pastor Gideon Canilario, bisan pa man sa akong General Station Manager nga si Reverend Tim Ryan Makasaol. Sa ikaduha ka tuig o Diyos kasi celebration sa mga madapit sa Kansumandig sa Sign FM, Lord God. Lord, ikaw mga panalangin. Bisan pa man o Diyos sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa tanan mga alagad nimo diha sa dapit sa Plagatasano, dapit sa Pantulinaw, even sa Cebu City, Lord. Even sa kinabuhi ni Pastor Gideon Amahan o sa tanan nga makatawhan, Lord. Salamat o Diyos kung mga pag-apo nga nakanimo hining mga dapit. Aduna kay pinasay, aduna kay mga butang nga dili. Yano nga imong pagkahimuon nining katapusan mga panahon. Lamang ang among kinabuhi o Diyos, pag-agad o haom diha sa imong mga pulong mga mensahe amahan. Tungod kay among ila nga wa gid kami aron mahimo sa among kaugalingon. Even ang among profesyon, even ang among nakatunan, even unsa man ang among naabot dinis kalibutan, kining tanan imo kining itugyan ug isalig lamang kanamo o Dios. Lord, kining tanan among kining himaya anak kanimo. Ako kang ipasalamat ang ipasidugan sa dakong pribilehyo gayunan nga imong gihatag kanamo aron ikaw mapasidugan ug matuboy sa matapusan namo kamang kinabuhi. Dugog himaya kana lagid kanimo ang tanan pinangisangalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan pagingon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo. Ako lang ning sundan og mga awit makalangit o na morelas lang ko gamay minom lang og tubig magsuon alang sa itong pagpadayon sa mga greetings o mga awit makalangit mga pinang. Sa ating lipunan, sisisihin ang ating pamahalaan sa ganitong kalagayan. Ngunit anong ginagawa ng simbahan? Tayo ba'y tumutulong o tagapo na lang? Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan.
naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Doon ang ginawa ng ating Panginoon sa mga nagdarako, siyang tugon sa kanilang mga pangangailangan. Abot ang kanyang tulong sa magdamag maghapon. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi Balik ka mga igsoon, alam sa itong mga greetings sa mga pangumusta. Sangkit si DJ. Ano naman sa klase igsoon, balik na sa bang klase. Kaya pipila ka mga adlaw doon na may deklarasyon na ito nga gobyerno. Itawag o ilnit nyo mga kaigsunan sa mainit bitaw sa panahon. Baybutag ka na itong tanang mga kaigsunan. Mga pamukaw sa tanang mga katawan, hindi nagabalibot. Ilabi na sa itong mga kahigalaan, ng mga amigang-amigos na nagabalibot din sa Shiny FM 95.3. Nakatunay naglanog-lanog sa inyo ang kasignasignog sa inyo ang habang adungan. Mahimuntang, Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa mga nasod. Good morning kaninyo dihan. Ikan sa Brazil, sa Sweden. Isang panman sa Kuwait o sa Saudi Arabia. May gabi kanyang tanan dihan. Uldo magkaksunan, ining mga dawa. Ining rasa hagabi aron dito. Mahimuntang kanyang tanan dini sa Pilipinas. Magandang umaga po sa tagakamay nila. Kanya maaga sa lapit sa Bacolod City sa Occidental, din sa Negros Oriental, may buntag na kita. Ilabi na sa tanang atong mga kaigsunan nga nagapaminaw din sa nagapalibot o pili na i-greet mga kaigsunan. Pwede lang din mo maka-request awit makalagit sa kita natong mga DJ mga kaigsunan. Doon naman siya ay mga bulong ato. May buntag na itong tanang mga kaigsunan ron sa gin. Ilabi na ang pangandawa, tingali nili ko hatag o panahon kay upang adlaw doon na milagaw hangtod sa Sabado. O niya sa Sabado mga kaigsunan doon ani alang atong DJ. Although mga kaigsunan ugma tingali bason lamang kumali ang ato mga kauban si Pastora April nga akaturan kung nang tayo mga lagaw adun na tayo idili sa FM radio aron makapapit sa mensahe Ginoo. Wow. Pagkakana, ang atong hanay sa kinabuhi sa kalibutan, dapat mga kaigsunan, ato yun siya nga masidogan ini. May buntag sa dapit sa Kangkuy mga kaigsunan, nilabi na sa atong mga kaigsunan diyan diya sa dapit sa Kangkuy, sa panimalay ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig mga kaigsunan, mo'y permirong ang og adlaw itong ni labay nga Domingo nga gitawag og house church. Una nga nagsugod ng ato nga panagsimba diya sa David sa Kangkuy o sa mga duhig pamilya sa inyo nga mga anak nga aming filosofo sa dalay ko ng Ginoo sa inyo mga kinabuhi ug sa uban pa magkatawhan din bisan unsa nga denominasyon bisan unsa nga title sa simbahan lako sa tanan nagkinabuhi ni mao man ay pangayos Ginoo. Wala na daghang pagtayto, wala na daghang pagdenominasyon, basta imong kinabuhi og sa balang kasulatan dawatan bukas Ginoo. May buntag kaniyang tanan diha sa tanan nga mga duhig family, sa tanan nga mga Masida family, sa tanan nga mga Rotsa family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas, o sa tanan nga mga Puntod family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Sibumit family mga kaigsunan, may buntag din tanan diha sa tanan nga mga Bildosola family, Sister Beatrice Bildosola, o sa tanan nga mga Kabayay
sa tanan nga mga Dagudog family, sa tanan nga Makilat family, sa tanan nga mga Dalmasyo family, o mga Baldado family, mayo butat, mayo butat. Ilabi na sa pamilya ni Maring sa mga punting family mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan niya sa pamilya usab ni Brady Lato, Sister Lina, Paring Ponso, may buntag kanimo niya Paring Ponso, Maring Josephine Punting, o sa inyo mga ginsakupan sa panlimanay. Wow! May buntag kanyang tanan niya sa tapit sa ilihan sa mga Kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag. May buntag kanimo niya Brother Loni. Ilabi na sa dapit sa pastor, sa dapit sa Katrimbolo, sa Budiga, diya sa Naaso, o sa uban pang mga katawhan diya sa dapit sa area na atong na-mention, ini atong pagtumbaya. May buntag sa tanan nga mga Bilog-Hilog family, sa pamilya ni Nong Dimit, Bilog-Hilog ng Clarita, o sa pamilya usab sa mga Burde family, sa mga Romano family, sa pamilya ni Exo Edgar Romano, may buntag kanyang tanan niya sa tanan nga mga Kadukoy family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Sopronio Kadukoy, o sa tanan nga mga Ardinia family, sa tanan nga mga Palomar family, sa tanan nga mga Umuyon family, o sa tanan nga mga Azero family mga kaigsunan. Ilabi na sa mga Villagantol family sa Maong may buntag kanyang tanan diha, mayong pagsikay-sikay, mayong pagpapangaw, o mayong pagpanapi. Ilabi na sa dapit sa Nasog, sa tanan nga mga Santa Ana family, o sa tanan nga mga Tihana family, mayong buntag kanato. Labi na diya sa proper barangay ng kaigsunan, may buntag kanyang tanan diya sa dapit sa proper barangay sa Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Achal family, sa tanan nga mga Lampinig family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Hinerosa family, Pastor Diego Hinerosa, may buntag kanimo diya Pastor. Ilabi na sa tanan nga mga Estender family, sa tanan nga mga Favorada family, o sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Dandan family, sa tanan nga mga Ilaw family, o sa tanan nga mga Tipongko family mga kaigsunan. Ilabi na sa tanan nga mga Oro family, sa tanan nga mga Gabunada family, o sa tanan nga mga Candelario family, sa tanan nga mga Balasabas family mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Baldado family mga kaigsunan. Bisan pa man sa tanan nga mga Ampil family, o sa tanan nga mga Ramirez family sa Maong ng Dapi, o sa tanan nga naa sa barangay proper barangay mga kaigsunan. Ilabi na sa tanan nga mga Baldosa family, atong amigo mga kaigsunan, kay mao ni atong classmate kanito uldo mga kaigsunan, diha mangutan ni graduate gikan sa grade 1 kay eskwela hangtod sa grade 6 sa 1993 igsuon, o 1992. Salamat sa Ginoo nga ato nga nakaila ang mga aplido kani ato wa kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa proper barangay o David diha sa Naga, sa tanan nga mga Balsamo family, o sa tanan nga mga Baldosa family mga kaigsunan. Ilabi na sa David diha sa Nasulahan, sa mga Yagoso family mga kaigsunan. May buntag kanimo diha Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso igsuon. O diha sa Alangilan mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Silva family, o sa tanan nga mga Torno family, sa tanan nga mga Pato family, o sa tanan nga mga Ramirez family sa Maong Dapi. Ilabi na mga kaigsunan diha sa Dapit sa Kandahuyon, mayong buntag kaniyong tanan diha sa Dapit sa Kandahuyon.
sa atong mga kahigalaan diha na nagasunod nga si brother sa mga pabilyar family, sa pamilya ni brother Kinley or ang iyang angga si brother Nunoy pabilyar. Wow, kanunay usab naglanog-danog sa iya nga panimalay karon diha sa dapit Sangkan Dahoyon. Una nga abot ta dito mga igsunan going to Dawis ni Megson o diya sa crossing saging diya sa Pantaw 1 o Pantaw 2 o sa Kayari. Unahan ni sa gamay sa Kampagahan. Una ang maayo buntag kanyong tanan diya sa dapit sa Lunoy, dapit sa Kampagahan, sa Kangwala o sa uban pa diya mga igsunan sa crossing sa saging, sa Pulang Yuta o sa Kalugkuyan. Uban pa mga katawhan diya nga nagasunod ni nato na programa dinhi sa kahangin. Ilabi na diha sa dapit sa Lamoa sa tanan nga mga Erosido family, sa mga Tinting family, Sister Jubilin Erosido, mayong buntag kaniyang tanan diha sa dapit sa Lamoas. Ilabi na sa mga Romano family, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Akabal family, o sa tanan nga mga Bohol family, o sa tanan nga mga Istolonio family diya sa Lamoas. May buntag kaniyong tanan. O salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sister Angeli Uyang Gurin Hapsay, sa tanan nga mga Uyang Gurin family, o sa tanan nga mga Hapsay family nga nagwas karon sa ato nga programa dinhi sa kahanginan. Although makaigsunan series lang ato nga bulaton ikan sa mensahe atong sa mga greetings o mga pagpangamusta tungod kay ang atong DJ ano na naman sila klase. Back to normal ang klase mga kaigsunan. Una nga natong mga magtutudlo diha sa Memorial High School, diha sa PP Memorial, Patricio Memorial High School mga kaigsunan. Balik na sa pangilanga normal na klase. O salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa FM Radio mga kaigsunan diha sa dapit sa Lamoas, padayon kita mga kaigsunan. O diha sa dapit sa Takalan, sa tanan nga mga GT family, may buntag sa tanan nga mga Abraham family mga kaigsunan. Pastor Abraham, may buntag kanimo diha pastor diha sa dapit sa Takalan sa Bahan City Negros. Wow. Sa tanan nga mga Salvador family mga kaigsunan diha sa dapit sa Palaypay, o sa tanan nga taga Narceri, sa tanan nga pamilya ni No Paterno, pamilya ni ikaw Pani Iksoon, sa mga Amparato family, sa tanan nga mga Amarante family mga kaigsunan, o sa mga Reping family diha sa dapit sa Narceri. Ilabi na sa pamilya ni Brother Dante Robiti, sa mga Olpos family, sa pamilya ni Nang Julia, may buntag kanimo diha Nang Julia, sa mga Olpos family Exxon. Diri sa dapit sa Kamandag, sa tanan nga mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, sa pamilya ni Brother Florante Kadosali mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Carigo family, sa tanan nga mga Amancio, may buntag kanyong tanan diya sa dapit sa Kamandag. Sila sa mga pamilya sa mga Chavez family, yung Ramon o sa imo nga mga igsoon diya sa mga Chavez family, sa mga Dahil family, sa pamilya ni Nong Asin, may buntag kanimo diya Nong Asin. Ilabi na sa pamilya sa ako nga itagsa si Agsa Victoria, may buntag kanimo diya Agsa Victoria. Ilabi na sa dapit sa Pilipigan, sa mga igsoon diha hidit kay Pastoran April May Agalturan. Nang ako lang yung iklaro ang akong anak na dunabay tuluhan ng padiya sa adapit sa eskwelahan sa itong mga lawa dito ko katambong tungkol kay sa iyong lupa ano na bilanggaw. Ako rin nga ihatag ni Pastor April May Agalturan ang obligasyon sa silbi isip ginikanan sa pagtambong sa meeting o sa mga kalihukan. Ilabi natin sa FM Radio tungkol kay doon natin mga lagaw mga ekso na doon naman tayo kasaligan usab nga makali dinhi sa ato nga mga program. Wow. Una nga ilan lang yung mga kaigsunan tungkol kay ang mga lagad sa Ginoo daghan tang gitawag og mga transaksyon. Daghan tang mga lagaw unya nagdaghan ang atong bulaton
pagka Sabado bumalik lang sa Kodayon tungod kay doon na tayo bisita karong kumalabot nga Domingo dinhi sa dapit yun nga area from Pasay. Usa-usap kalagad sa Ginoo nga kanunay yun nga nagasunod din ato nga programa. Although moingon siya pastor mangayo kog dispensya kung dili ko kakontak, dili ko kasunod sa programa kay tuwa sila sa lawon ng atong amigo magagsunan usa ni siya ka ang ilang panginabuhian diya sa dapit sa Pasay. Moingon gani kag tuwa sa lawon, tuwa ni sila sa panagatan. Una niingon siya nga Pohon pastor, welcome yung kanina sa Pasay. Nang nindot mga kingsunan nga mga lagad kas Ginoo. Nga wala ka nagbasik title, wala ka nagbasik relihiyon. Ang imong kinabuhi, ibasi nimo sa balang kasulatan. Aron tanan imong amigag amigo. Magkinabuhi lang ko matarong atubangan sa Ginoo. Labaw sa tanan, magkinabuhi ta atubangan sa Ginoo. Haom sa Biblia, maura man na. Maura man nagikalipay sa Ginoo. Wala man na nag-ingon ang Biblia. Ang ganing taytola mo ni maluwas, kining punduka mo ni maluwas. Lokdoon na to ng atong taytol. Dili na maikson, wala na sa Biblia. Bisag usahan pa natin yung basa ng Biblia. Panahin ta mga kaigsunan, diha sa Pilipikan mga kaigsunan, hidit by Pastora April May ang kaptura sa tanan ng mga Torat family o mga Aga family. Paibutagan ni mo diha Pastora April May o sa inyong husband o sa inyong anak o pamilya ni Brother Canter Toran. Paibutagan ni mo diha Brother Canter Toran diha sa dapit sa Pilipikan. Sa mga Toran family, sa pamilya ni Nong Kitoy diha sa dapit sa Pilipikan. Sa tanan nga mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Bibig Panerio, Sister Eileen, sa inyong doa ka mga anak. Sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Jinky. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi niya sa dapit sa Pilipikan. Sa pamilya ni Sister Maymay Moran. Salamat sa Ginoo, congratulations Sister Maymay sa inyong ikaduha ka anak. Muna kakaroon nga Thanksgiving o sa malabot nga panahon pagkadaghan ng bulunyagan. Dagan kay bulunyagan maigsoon dinhi sa balok tingali na duha sa Pilipigan. Ay upat o doon ang pag-imusunod anak maigsoon na sayod ko. Kung nagtuo mo nga dili pa mo abot ang Thanksgiving o pagpasalamat dinhi sa Mayo 16. Nagkaroon Mayo 16 mga kaigsoon nandun na tayo dako kayong celebration. Alang usab sa celebration sa Side FM 95.3 may ika-usa ka tuig kayo. Yan ang mga bulan. Hapit na, pila na namang kabulan. Kanya doon na tayo mga buhato, doon na tayo mga games diri nga gitawag o mga pagsamutay. Dili lang nako na diri ra nato na himuon ining actual na mga kaigsunan aron pa surprise ang tanan. Kaya kung ato gipahibalo mga kaigsuon, pangandam man. May nang dili ka pangandam. Pero diha makita ang tao ba nga sama sa pagbalik ni Jesus, ikot na kaandam kung dili na maandam sa tanang panahon. Magpakukang artaba mga kaigsuon. Maraming salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Pilipikan, ilabi na sa pamilya sa mga Babor, sa pamilya ni Brother Christopher Babor, buntagan ni Molia Brother Christopher. Ilabi na sa pamilya ni Sister sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, nga kanunay yung nagmadasigon diya sa pagpangalagad sa buhay nato. Ilabi na sa pamilya sa mga bisitasyon family, sa pamilya ni Sister Diday. O sa pamilya o sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, sa uban pa mga katawhan diya sa dapit sa Pilipigan. Ilibin na sa itong mga kaamiguhan diya, mga amigas sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Rudy, Sister Dining Kabanag, nga kanunay nagasunod dining ato nga programa ang naminaw sa FM radio sa inyong mga panimalay. May buntag ganinyo ang tanan diha sa tanan nga mga Romeral family, sa pamilya ni Sister Christy, Brother Giniving Romeral, sa tanan nga mga Romeral family diha nga kanunay doon naminaw sa FM. Ilaban na sa pamilya ni pamilya sa ni Sister Evelyn, Brother Inis Sarciso, Narsing Kabanag, kanunay sa naminaw may buntag kanyang tanan diha, Brother Narsing, Sister Evelyn Kabanag. Og sa tanan nga magkatawhan diha nga dunay mga pagplano sa pag-fellowship, ayaw lang gid mo og ukon-ukon, ayaw lang gid mo og duha-duha.
welcome gid mo diha mga kaigsoon na. Doon naman tayo kauban diha nga si Pastora April mga kabtaran. Welcome gid mo sa tanang panahon. Wala mi nagbase o relihiyon, wala mi nagbase o pundok. Bisan asa mo, kung asa man ang mas doon o kampante, matud pa sa ako ang amigo, kaalagad sa Ginoo, follow your heart. Wow. Tinuod ba ko na? Ibidiya sa kagwi sa ato ang bago nga na-open nga house church. Welcome ang matagusa. Bisan asa mo nga denominasyon. Basta ang nagtudlo, ang nagwali, nagkinabuhi. O diya matud pa sa alagad sa Ginoo. Ang importante ang imong kinabuhi pagbalansan dito sa cross. Wow. Usa na sa ka-illustration mga kaigsunan, ang imong kinaiyaw ba ilan sa ato sa cross, dili na ikaw mo'y nabuhi kundi si Kristo na sa imong kinabuhi. Wow. Padayon tayo mga kaigsunan sa tanan nga mga buwagas pamilya diya sa Pilipigan. May buntag. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Doy Panerio. Kumusta man Brother Doy? O sa tanan nga mga Panerio family diya mga kaigsunan kos Ginoo diya sa dapit sa Kapampangan sa pamilya ni Brother Tata Panerio. May buntag kanimo diya. O sa mga katawhan diya nga nagasunod sa ato nga programa. O diya taas-taas na mga panahon mga kaigsunan wala ko kabisita diya sa simbahan. Tungod kay karon matong Domingo nya doon na po tayo bisita mga kaigsunan, priority ang atong bisita gikan sa lain area diya sa Pasay. Kung nga tingali by next Sunday ulo mga kaigsunan every afternoon tanong na kita nga kuhan hadiya sa kanwi may igsoon. Kung akong gituhan, gilauman doon na pa'y mga area na atong ablihan diya sa managtikog. Nasayod ko, kanining naghinapos ng mga panahon, ikaw o ako, gamiton sa Ginoo lamang. Ikaw o ako, kung rin ka magpagamit. Pero dili, pwede. E daghan man tagrason may igsoon, daghan man kang alibay. Nausap ko ng alibay mga igsoon. Kanang alibay ba, daghan pasangil. Daghan amo ni mauna di na maayo igsoon dili na pwede na to nga hatagan o katungdanan nga naman siyempre daghan na magamit ng alibay kung wala pa itang katungdanan sa kung adunay katungdanan dili ni pwede nimo nga maobligaan tawag og obligasyon. Labaw sa tanang obligasyon diya sa pagpangalaga dili siya lalim sakripisyo, hago, pailong, paubos, pagpupong sa kaugalingon, pagkinabuhi na matarong atubangan sa Ginoo. Dili lamang atubangan sa Ginoo, kundi atubangan sa mga tao, kaya ikaw maoy himong ihiblo kahayag sa mga tao. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga buwagas family, sa pamilya ni Brother Felix, buwagas ni Nanggamay, may butagan yung tanan diha. Sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Ikaw Impong Rubiti, sa pamilya ni Ikaw John Rubiti. O sa tanan nga mga Rubiti family mga kaigsunan Bani Rubiti, sa tanan nga mga Saguban family, sa tanan mga Sampilan family ng Dinsyo, Sampilan may butagan ninyo na tanan diha sa dapit sa Pilipigan. Bisan pa sa tuyupan mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Jimwell Romano, may butagan ninyo diha Dong Jimwell. O sa mga Zero family ng Jana, Zero. O sa mga Estrabila family, mga kaigsunan. O sa mga Buhol family, Igso Anit, Igso Ricky, Buhol. O sa mga Bapor family, mga kaigsunan. Sa pamilya ni Nong Tilano ng Ligya. O sa mga Amarante family. O sa usap sa ato mga anak ni Nang Nuning. Nangutan ako mga kaigsunan sa ilang papadugay naman itawag di kuwas Ginoo. Kanya kanunay na itong i-greet diri. Una nga ang atong mga kahigalaan, labi na kung makadungog mo sa FM radio, kung nang inyo nga ang among gigirit-diri, muna nga alanganin may labi na sa mga edad-edaran na rapa. Kay ang among ang ibasihan kaniya ito, katura mga kailaho niya, dugay na itaon nga gikuwas Ginoo, sama sa among ginikanan, sama sa akong papa, sa akong mama nga wala na igsoon. Una nga, mga yung lang yun may dispensa, mga yung may sorry, sa mga katawhan nga kanunay na itong yung iawag diri niya dugay na lang itaon mga walas kalibutan. Salamat sa Ginoo sa ilang anak at yung napangutan na one time nga nagkita mi atong last Saturday diya sa Bahay City. So, una nga salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ng nunay nga Amarante sa tanan nga mga Amarante family diya sa dapit sa Tuyuban.
sa tanang mga katawhan niya sa mga manapit. Sa pamilya usab ni na Nita Romano, ay punta kanimo diha ng Nita o ni Sister Julieta mga kaigsunan mao ni tinuod yang ngalan Romano. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi nga kanunay kung nagasunod og naminaw sa Sign FM. Labi na sa kinabuhi o sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano Jimena o sa tibok ninyo panimalay mahipuntan kanino niya. Labi na sa Luwir Tuyupan mga kaigsunan sa pamilya na sa mga Siray family, Pastora Loprin Siray. O sa dapit sa Kapanpanag sa pamilya ni Pastor Kapanag, tingali mga kaigsunan ako kong i-clarify sa mga invitation karong Mayo 10. Mao po'y Thanksgiving diha sa dapit sa Kapanpanag. Although mga kaigsunan diha sa Lugta wala ko maka atin ato maigsunan doon na to'y lakaw na timing to mga kaigsunan o yan na kay paloko doon naman ko to'y mga kay palong atol yun sa Thanksgiving diha sa Mayalas. Una nga mga ilang kong dispinsa sa mga katawhan nga hindi ko makatambong sa mga invitation sa uban. Kayo naman tayo mga prioritize or priority nga ato nga labi na naka-schedule na iliman sa nato nga mabalibaran mga pinang. May buntag sa tanan nga taga Manialas diya sa mga Arias family, Pastor John Arias. Bago yun nga i-welcome ang tanan nga mga kaigalaan mga kaigsunan sa Thanksgiving diri sa Mayo 16 arong sunod bulan. Welcome mong tanan mga igsoon sa tanan nga mga listener sa Sign FM 95.3. Doon na tayo mga kalihukan o Arthur na nga i-surprise diri mga kaigsunan. Sa buntag doon na tayo fellowship sa hapon ana mauna ang uman sa dedication sa mga bata. Although mga kaigsunan ako pa ning i-clarify ang mga magpabunyag tungkol kay daghan kay mga bata nga mga bulunyaga. Wow. Una nga mga alagad sa Ginoo full time, double time. Muna giingon sa usa ka ilado nga nagserbisyo sa gobyerno. Aya nga ititle ang buhat pasultihan, ang sulti kabuhatan. Inoon pa ko na igsoon. Dapat ang sulti dili maguna, kundi ang maguna ang buhat o sa ang sulti. Isiniguro ba naman igsoon? Inoon dili. Kung ang sulti ka ni maguna, pwede na mapakyas. Pero ang buhat mo'y maguna, nakita naman maigsoon. Sa tupa, ang pagbuhat, importante yun. Dili ang pag-istorya maguna. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Manialas sa pamilya ni Pastor John Arias. May punta kanimo diha Pastor John. Sa pamilya ni Gawanito Silva, sa mga Silva family. Ni Gaulita Silva, sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. May punta kanimo diha Gawanito Silva. O sa inyo nga mga anak. Diya sa dapit sa kasagang kalmakaigsunan nga naglanog-lanog karon og siba diya sa panimalay ni Brother Arnolfo Villa Canton matud pa niya. Puso kaayo ang FM Radio Pastor dire diya sa kasagang kal diya sa panimalay usab ni Pastor Nonoy Arias ang sa pamilya usab ni Sister Cecia Villa Canton. Wow. O niya matud pa sa atong kauban diri sa pagpangalagan sa tinuon maguna Pastor Madias Atbang while sa naglawig o kalabaw naglawig sa hayupan usong kaayo kanya labi na kay Amihan ron gikan diya sa Manialas gikan diya sa kasagangkal o uban pa diya na area dungo kay na diri labi na dunay trompa mo man ay gihimo diri magaigsunan diri sa Panimalay sa mga Lasola family o sa mga Katusali family nga atong igsuon meaning sa tinuod din na pre naglawig ko, kusoga kaayo, kalanog-lanog, abot sluyos bugton. E gikupitan pagtrompa mga kaigsunan diya sa mga Katusali family o sa mga Lasola family. Wow. Unang mga FM radio karon dinis kabukiran na nagtubag karon nining tapit sa sayong kabuntagon. Dalaygon sa Ginoo, dalaygon ang Ginoo sa way katapusan padayon ta mga kaigsunan diya sa dapit sa Latawan, dapit diya sa Nasindan sa mga Plaza family. Sa pamilya ni Consel Jody Plaza, may buta kanyang tanan diya sa supuan mga kaigsunan sa pamilya sa mga Santiago family,
Maibuntag kanyang tanan diya sa mga Santiago family, sa tanan nga mga Aguilar family, mga kaigsunan, sa mga Domingo family, sa mga Torres family, ilabi na sa dapit sa diya sa dapit sa Latawan, sa mga Teorica family, ug sa mga Limbaga family, mga igsoon. May buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa Latawan. Sa pamilya sa mga Limbaga family, labi na sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Joan Limbaga Pinikay. Sa po ni nga nag-apply mga kaigsunan tuwing to Saudi Arabia. Patod pa niya mga kaigsunan, musunod lang unya ako dito. Kung atong apos Ginoo nga alatanan nga mag-applyan ay o trabaho sa laing mga nasod, ang Ginoo lang yung mag-uban. Kanya magpahilo na pagpaayo nga empleyado, mga employer ba nga even na nga sitwasyon, ang importante ang Ginoo mo ipag-uban ka nato. Sa ilang iyang pamilya, sa pamilya ni Sister Celia Limbaga, Ninong at Ising, mayong puntag kanimo diha nung Ising, Teorica, o sa iyang ni Mitsoy, o sa iyang papa nga si Crisincio Limbaga, o sa iyang esteemed mother nga si Sister Celia, salamat sa Ginoo, si Lina, o sa iyang mga kaubanan diha kaila diha sa dapit sa Kapanpanan. Salamat sa Ginoo. Greetings from Sister Joan Limbaga Pinikay. Salamat sa Ginoo alang sa kasayuran sa tanan nga layan nato nga mutiks, pero di gyud ako namabasa kung doon na mo yung mga messages sa ako nga cellphone. Kaya wala may signal dire, although mag-kaigsunan diha sa messenger o niya diha sa mga greetings mga kaigsunan ato ninyo isin sa ako ang anak nga si Jeje. Although mag-kaigsunan kung doon ay klase, masapado lang yung Domingo ang iyahang panahon. E dili masa pwede mga kaigsunan nga ako nga isakripisyo ang iyang pag-eskwela diri sa mao nga programa. Munang akong isolder tanan, ako nga trabaho o nagtrabaho isip alagad sa Ginoo, ining mao na samtang adun napatay kinabuhi, adun napatay kusog ato siyang servisyohan. Ako ang i-play may soon hangtod may kinabuhi. Buhay Kristiyana'y di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manal o sanay siya kasapakigsaan sa tao nga hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog. Although mga kaigsunan, ako nga ibalik diri sa Lamos mga kaigsunan, sa mga Yagoso family, sa mga Garnica family mga kaigsunan, hindi na ito nahikalimtan mga kaigsunan, kining gipadala nga mensahe niya itong minglabay nga mga bulan sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso Garnica. Ay naglanog-lanog man kani sa ilang panimalay sa mga Yagoso family o mga Garnica family, ang FM Radio diya sa Lamos. Aduna sa gibilin o gipadala sa messenger sa iyang mga igsoon o sa iyang mga minahal sa kinabuhi, sa pamilya ni Brother Bibing Garnica, sa pamilya ni Adibiro, ni Litlit Gador, ni Milit, o Diko, o sa iyang mga magulang na si Brother Bin Garnica, si Lito Garnica, o si Leo Garnica. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Garnica family na kanunay yun nga nagasunod ini nga itong program. O sa iya nga igsoon nga nag-eskwela diya sa Hunog sa National High School mga kaigsunan, may kontak ni Inday Leslian o Yagoso Garnica mga kaigsunan, o sa iya nga maamigo o amiga mga close friend nga si Ara Biramyo o si Jesslyn Torno o Leonie Tolentino mga kaigsunan, o sa iya nga someone now special someone nga mao si Brother Jaymar. Greetings from Vivian Yagoso Garnica, Biasan Lamas, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Wow.
Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Renanti Tano from Maynila. Kumusta man di mo? Kumusta man ka diya, Brother Renanti Tano Exxon? Diya sa dapit sa Maynila. May buntag na naglantaw sa ato nga programa karon. Balik ta man kay Exxonan diri sa dapit sa Kanhatap, dapit sa Kabugan, sa mga Tanaid family mga Exxon, sa pamilya ni Brother Donol Tanaid. Maayong buntag kaning tanan diya sa mga Tanaid family diya sa Kabugan nga naglanog-lanog kanunay ang FM radio labaw sa tanan sa inyo ang mga dughan. Adunay minsay si Brother Renanti Tano mga kaigsunan. Okay lang pastor, salamat sa Ginoo. Nga Ginoo maguban magabantay. Ilabi na sa inyo nga pagpanarbaho diya sa dapit sa Maynila. Wow. Ang importante mga kaigsunan, bisan asa ta mahidagsa, bisan asa ta manarbaho, kauban yapon nato ang Ginoo. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa ato nga programa dinhi sa kaninan. Open na kita sa mga request awit magalangit. Pwede na itong i-play ang inyong mga awit magalangit nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga programa, dinhi sa mga greetings o mga pangumusta. May buntag sa tanan nga nagkakangatal, sa tanan nga mga kasal family, sa pamilya ni Dong Sito Kasal, sa pamilya ni Dong Buboy Kasal, sa mga Doria family, Dong Rone Doria, may buntag kanimo diha Dong Rone, o sa pamilya sa mga Katubig, family Dong Rodel Katubig, o sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Mangki family, sa tanan nga mga Kalibo family, mga Romano family, o mga Tanaid family, mga Villagantol family, sa pamilya ni Dong Rosros Villagantol, o sa tanan nga mga Baldado family, sa pamilya ni Paring Indoy, may punta ka ni Budia Paring Indoy, o sa tanan sa mga Badoy family, sa pamilya ni Dong Ernesto Badoy, o ni Dong Artemio Badoy mga kaigsunan, may buntag o sa tanan nga mga Obira family diya, sa pamilya ni Dong Roger Obira, may buntag kaninyo niya. Sa tanan diya sa dapit sa Kanhatap mga kaigsunan nga naminaw o nagsunod sa ato nga programa, welcome ang tanan. Sa kanunay ang Ginoo magaproteksyon magabantay magtagbo sa tanan nato nga mga panginahanglan. May butag diya sa dapit sa Namunbon mga kaigsunan, sa pamilya ni Gaurone Rubiti, o sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, sa pamilya ni Consial Odoy mga kaigsunan, Paring Consial Odoy mga kaigsunan Caldo, may buntag, o sa pamilya ni Paring Isay Caldo, Paring sa tanan diha mga kaigsunan, sa mga Caldo family, sa pamilya usab ni Nong Girong Caldo mga kaigsunan, mayong buntag, may buntag. O sa tanan nga mga Kalunsad family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Prido Kalunsad, o sa tanan nga mga Kalimot family, sa tanan nga mga Villaris family, Paring Tata Villaris, may buntag kanyang tanan diha. O sa tanan nga mga Uyang Gurin family, mga Filomeno family, may buntag kanimo diha Paring Lito, Filomeno, Uyang Gurin mga kaigsunan, Paring Lito Uyang Gurin, o sa mga Filomeno family. Salamat sa Ginoo, doon na siya mga greetings mga kaigsunan alang sa iyang mga apo, mga anak, sa kinabuhi ni Sister Maniling, Pastora Cherilyn, Angelo, Angeline, Samuel, si Jotam, o sa iyang mga apo na si Dong Ian, si Yana, si Hope, si Janho, o si Sophia Fit Ensoy. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Ensoy family, may buntag o sa tanan nga mga Hapsay family nga nagwatch usab karon sa ato nga programa diya sa dapit sa Namunbon mga igsoon. Sa tanan nga mga Kalibo family, may buntag kanyang tanan diya, sa tanan nga mga Karabangwil family mga kaigsunan, sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Brother Janjan, Sister Salsi Rubiti, sa inyong duha ka mga anak, sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti, o sa inyong mga anak diya sa dapit sa
Hanamunbon. Ilabi na sa pamilya ni Nong Iboy Rubiti, maibuntag kanimo diha Nong Iboy uban sa imo nga pamilya. Ilabi na sa mga Himina family, Pastor Michael Himina, maibuntag kanimo diha Pastor uban sa imo nga tibok na panimalay. Sa tanan nga mga Luquinio family, sa tanan nga mga Martin family, mga kaigsunan, maibuntag kanimo nga tanan diha. Ilabi na sa tanan nga mga Istokoning family, sa tanan nga mga Torno, sa tanan nga mga Torres family, sa mga Galaban family, o sa mga Mercado family, Dong Ansing Mercado, maibuntag kanimo di Dong Ansing, o sa pamilya ni Dong Sandrito Mercado. Sa tanan nga mga Karimot family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Ardenia family, sa pamilya ni Dong Sidro Ardenia, o sa pamilya sa mga Landisa, sa pamilya ni Dong Brother Artemio, Sister Sally Landisa, o sa mga Kistasyon family, pamilya ni Pastora Rinrin Kistasyon, o sa tanan nga mga Filomeno family, sa pamilya ni Pastora Sally, maibuntag kanimo diha Pastora Sally Filomeno exam. Ilabi na sa tanan nga mga Adawon family, mga kaigsunan, maibuntag sa pamilya ni Dong Pipi Adawon, sa pamilya ni Dong Tony Adawon, sa pamilya ni Dong Rico Adawon. Maibuntag kanyang tanan diha sa Ubos, sa Lower Tuyo pa at Tuyo Palog, mga igsoon, maibuntag sa tanan nga mga Talon family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Bibi Talon, maibuntag kanimo diha Sister Bibi. O sa mga Kabanag family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Dating ng Moklit Kabanag, diri sa David, mga kaigsunan, sa mga Amante family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Nang Elisa, o sa pamilya sa ni Brother Cristito Amante, mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Sister Ria Amante, ni Sister Roxanne, o sa pamilya ni Sister Lita diya sa Kantalaki, sa mga Rubiti family, Sister Lita Rubiti, maibuntag ang Ginoo maghatag kompleto nga kayuhan sa imong anak, ano na gibati sa physical nga bahin. Ilabi na sa tanan nga mga diat sa Balog Exoon, sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Piping Silva, sa pamilya ni Dong Alturo, sa pamilya ni Paring Renato, Maring Raquel Silva, mga kaigsunan, maibuntag sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya usab sa mga Bolgado family, sa pamilya ni Nong Munding, Dong Irning Bolgado, sa uban pang makatawan diya nga naminaw sa Saini FM nga nagasunod din ng atong programa, maibuntag kanyang tanan diya sa dapit sa Tantan, sa tanan nga mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Padurig Santiago, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago, o sa pamilya usab sa mga Baldonado family, may igsoon Nong Herme Baldonado. Salamat sa Ginoo sa inyo ang igsoon nga si Pastor Risi Baldonado nga mubisita ni mga dawa alam sa pagtampong sa imo nga adlaw nga nagtawhan. Although mga kaigsunan doon ako ilagaw sa Sabado, wala nga magpasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Risi from Pasay, mga kaigsunan. Welcome to ang tanan. Diri nga simbahan, bisan asa nga simbahan, kaigsunan, dili lamang diri. Kung asa man gud ang dool sa inyo nga area o niya kanapat na bukal sa inyo kasing-kasing, muna giingon sa alagad sa Ginoo, follow your heart. Wow, follow your heart. Simple. Imong bana, imong asawa, ikaw bana, kung wala kay mahigugmas imong asawa, wala ka mahigugmas sa imong bana, dapat follow your heart. Wow, sa tinud-anay nga kinabuhi sa kalibutan, kung ang kasing-kasing o ang gugma may magari sa katao, wow, malipayon, malinawon, ngano man makasinabtanay. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Brother Roy Baldonado, ilabi na sa kinabuhi ni Brother Buyi Rodrigo Baldonado, mga kaigsunan, narating ali karon sa area dapit sa Tantan. May buntag kanimo diha Brother Buyi Baldonado. O ang Ginoo mag-uban sa pagpamauli sa imong mga igsoon gikan sa laing mga nasod o gikan sa Maynila o sa uban pa nga area nga diin nagapanarbaho, ang Ginoo mag-uban kaninyo. Labi na sa imo ang uyuan kasi Pastor Risi Baldonado nga sila pag-travel gikan sa Pasay buwing sa Tantan. Ang Ginoo mag-uban magabantay kaninyo
Ilabi na sa mga bulaton para gyud sa inaya sa Ginoo ay sa aron gyud na importante sa katapusan nato. Ilabi na sa dapit sa nagtuwag sa tanan nga mga Bayot family, sa tanan nga mga Pansito, sa pamilya ni Dong Budi, Dong John Pansito, maibutag. O sa pamilya ni Brother Comer Mabilog, Sister Alma Mabilog, mga kaigsunan. O sa inyo duha ka mga anak, Brother Alcin, Dong Alfred. O sa tanan nga mga Aguilar, family diya sa dapit sa nagtuwag. Wow. Salamat sa Ginoo diri sa Punglo, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Silva family, mga igsoon, sa pamilya ni Brother Jolie Silva, Sister Percy Silva, Brother Joker Silva, mga kaigsunan, Brother Hener Silva, Sister Rename Silva. May buntag kanyang tanan diha sa tanan sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, mga kaigsunan, may buntag kanino diha sa dapit sa Punglo. Sa dapit sa diri dapit mga kaigsunan sa tanan nga mga Samani family, sa pamilya ni Dong Jojo Samani, maibuntag kanimo dia Dong Jojo Samani sa imo nga mga pinalaya apo o mga umagan. Sa tanan nga mga Maliosa family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Soilo Maliosa, maibuntag kanimo dia Dong Soilio o sa imo nga pamilya o sa tanan nga mga Maliosa family. Ilabi na sa tanan nga mga Ramirez family, sa mga Carabangwell family diri sa Punglo, o sa mga Lasola family, mga igsoon, sa pamilya ni Nong Alex Lasola ng maming, maibuntag kanyang tanan diya sa dapit sa Punglo. Ilabi na sa mga Zero family, Dong RJ Zero, maibuntag kaninyo diya sa inyo nga Panimalay. Sa tanan nga mga Bastona family, Maring Bising Bastona. Sa pamilya ni Dong Gretsao Dailisa, mga Hiramis family, Maison, mga Bastona family, maibuntag inyong tanan diha, Ginoo makauban magabantay kaninyo. Kilabi na sa pamilya ni Dong Sani Daisali Mante, mga kaigsunan, maibuntag pamilya ni Dong Alin Adawon, sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Rinrin Silva Andaya, o sa inyong mga anak. Maibuntag lamin na sa pamilya ni Paring Boboy Santiago Megson Mans Lerma, maibuntag yung tanan diya sa pamilya ni Dong Boboy, mga kaigsunan. Maibuntag sa tanan nga mga teachers diya sa Punglo, mga kaigsunan, maibuntag kanyang tanan diya, sir, ma'am, sa ato nga mga teacher diya, mga kaigsunan. Doon na may gibutang din ni ato nga DJ si Sir Brin Romer Torres Megsoon, Sister Cesar Torres, o si Ma'am Timimi, o si Ma'am Miriam, o si Ma'am Miriam Reyes, o si Sir Jeril Garit, o si Ma'am Eva Eradis, o si Ma'am Michelle Makay, o si Sir Erwin Rosales. Although makaigsunan basta dili atong agi, bisag nindot pang agi maigsuon di sab ko kabasa. Unang ako po mga igsuon, kung ako kung agi, ako ra ko'y makabasa. Magliso ko nagbasa ni akong anak, pero although makaigsunan ay akong agi, di sab ko kabasa makaigsunan, kay wala magkumaanan gud aning style ni naning sinulatana. Wala siya ra gyud sa may makabasa klaro iso ba. Kung ikaw ug ako, kung sa imo nga agi igsuon, ikaw ra gyud makabasa, mura pag doktor. Resita ang doktor, mga kaigsunan. Ikaw na kabasa ng customer, pero papasahan ng mga nurse, kanang mga midwife, anak mo ingon man na akin niya mo yung resita, makapasa na sila kaigsuon, muna silang dinoktor ba. Wala nga, salamat sa Ginoo sa tanan nga mga magtutudlo diya sa Patricio Memorial High School, gikan sa grade 7, grade 12, o sa tanan diya sa elementarya, gikan sa kindergarten nato sa grade 6, may punta kanyang tanan. Sa pamilya sa mga Siray, pamilya mo kaigsunan, sa pamilya ni Dong Johnny Siray, sa pamilya ni Dong Bugoy Lasola, mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Jimmy ng Maria Balingit, mga kaigsunan, may buntag sa pamilya ni Dong Romy Palomar, Dong Bibi Palomar, Dong Imi, sa tanan nga mga Palomar family, mga kaigsunan. Sa pamilya ni Dong Dani Lasola,
Di nato na ikalimtan ng atong amigo mga kaigsunan kay naglanog-lanog ron di silang panimalay. Ewan tayo mga kaigsunan atong ilabay mga bulan. Pastor, kusog kayo sa buang anuman. Gigamitan ko ng trumpa siyang bana nga mao si Dog Danny Lazola. Salamat sa Ginoo, hatagan po nato pagtagan mga kaigsunan o panahon ang mga katawhan nga kanapang naghago ba? Kanapang nanatag panahon, hatagan maganin nato panahon ang mga tao nga wala mo hatag og panahon how much more kanang naghago og naminaw sa mensahe Ginoo. Di ba? Hatagan po nato panahon. Hatangan ko gigayon labi na dunay mga mensahe nga moabot diri mga igsoon na magpakrit. Welcome gyud ang tanan. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa tanan nga mga Pabro family mga kaigsunan. Pamilya ni Nong Ilmi o ni nang Emilia Pabro may soon may buta kanin tanan diha. Sa pamilya ni Dong Floyd o dai Jinky mga kaigsunan di sa upper portion unang kahapong adlaw alas 11 ni adto gid ning subay sa tubig. Labi na gud kainit. Ay ang mga host diha na upat ka buok may soon ni kuaw na magid ang tubig. Nituaw na yun ang tubig igsoon. O niya, hupas-hupas na yun, tingali mga pila kasimana, mura mawala yun ang tubig oy. Taas ron nga hulaw, kaya piktam, natiktuhan mag yun ang tubig diya sa punglaw, wala yung tubig, diris balog, wala sa tubig, wala yung gaagin. Wala nga mga kaigsunan, nga doon ay mga area karon nga nabalan ni mo nga tinuod yun nga tubod, na nandigin mahupas. Muna nga pipila ka mga hulaw mga kaigsunan na ay mga tubod nga di yun mausap. Maura diapon. Pero problema mangod mga igsuon nga di man siya makuha o walay water pa. Kusog nga tubig pero di pit pagkaangat ka nung matuwa mas ubos. Walang gikinanglan sa nagmekanisin. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pabro family, sa tanan nga mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, sa pamilya ni Dong Nilo Palumar may soon, dai ili Palumar mga kaigsunan sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Dong Naldo, Dong Lando, dai Joy, maipuntakan yung tanan diha sa mga Ardenia family. Ilabi na sa mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya nilang Sister Michelle Tano, sa pamilya nilang Sister Chari Tano, inyo ang mga husband to sa Sikior. Sa pamilya ni Brother Saldi Tano mga kaigsunan, Sister Maria, at man sila sa Pangarbaho sa dapit sa Sikio. Ang ilang nabili sa ilang panimala may igsoon sa ilang Dong Bakmak, Dong Jisan, Dong Jeep Tano mga igsoon sa pamilya sa ni Brother Carlito Senior Tano mga igsoon sa pamilya ni Sister Elnas, sa pamilya ni Dong Johnny, Sister Mary Antoanan sila na narbaho sa Sikihor. Wow. Sa pamilya ni Sister Elaria Iling, maibuntagan ni mo diya Sister Elaria, uban sa iyong mga apo, umagan, mga pag-umangkon. Ang Ginoo magabantay, maghatag kusog kalikon sa matag adlaw diyo isa. Sa pamilya ni Paring Joel, Tano Maison, Mat JJ, uban sa inyo ang tulog kang mga anak, maibuntagan ni mo diya Paring Joel. Sa kinabuhi ni Dong Pimpoy Filomeno. O sa inyong mga anak, Dong Joseph, imong umaga, Dong Joseph, Tuko, Dai Ching Ching, maibutag ka ni mo diha. Naglantaw ang inyong igsoon karon nga si Brother Renante Tano igsoon, maibutag sa tanan nga mga Filomeno o Tano family igsoon. Sa pamilya ni Brother John Ricky, naglanog-lanog ro diha sa dapit mga kaigsunan. Sa pamilya ni Paring Irning, Mats Aisang, Palumar mga kaigsunan, maayo buntag ka nato nga. Ilabi na sa kinabuhing pamilya ni Dong Naldo Pabro, Day Aurora, o sa inyong mga anak, sa pamilya ni Dong Jo Marie mga kaigsunan, Badoy, maibuntakan ni Moda Dojo, upat sa inyong pamilya. Sa mga Eliama family, sa pamilya ni Nong Inok ng Ili, upat sa inyong mga anak, mga binalayi, apong mga umagan, maayo bunta kanino. Sa pamilya ni Dong Primo, Day Lorna, Tano Exoon, maibuntakan ni Moda Day Lorna. O sa mga Librando family, sa pamilya ni Paring Arman, Matsparak, Librando. May buntag ang tanan sa mga Librando family, mga Carabangwell family, o sa mga Ramirez family, mga kaigsunan. Sa mga Lacorte family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte, Sister Aloti, Lacorte, mga kaigsunan, sa inyong mga anak, Brother Romel,
pamilya ni Brother Romel Lacorte, Day Rowena Lacorte, pamilya ni sa imong mga anak igsoon, Brother Rogelio Lacorte mga kaigsoon. Sa tanan nga mga Lacorte family o sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 manamilit ng inyong bus nga lagad ingatat na ugapit sa kapuntagon nga iyang gatag ka nato. Although makaigsunan o mga adlaw dili lang tingali kung depende lang sa oras kung makapaambit na sa mensahe Ginoo sa kumulakaw igsoon tungod kay ang atong station manager o mga adlaw mugikan siya. Although makaigsunan ako lang trayan o padalag mensahe ang atong makasupli diri si Pastora Efrem Akalturan nga diagyo sa Pilipinas. Salamat sa Ginoo, manamilit ang inyong bus nga lagad, dinitag na ugapit sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo kanato, sa samang takna, sa samang higayon, although makaigsunan, makabalik ta og live o niya sa Sunday. Kung walay brand out, makalive ta igsoon. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa dakong privilege kay higayonan nga kining mga lagad sa Ginoo busy talaga. Ano na yung mga sitwasyon nga dili ta kaadto sa mga okasyon tungod kay na may pinaka-priority mga kaigsunan isip alagad sa Ginoo ang atong hatagan og panahon kini pagservisyo sa bulangkong para sa Ginoo. Kay mao man ni ato ang gisumpaan, mao man ni ato nga gikurar ato bangan sa Ginoo. Ini kalibutan na may sunsikan porsyon lamang na ang makalibutan sa kalibutan. Kapandili sa nato na angayan nato nga taligdan, sanglit na apa matas kalibutan. Pero ato matagal priority ang pagkamayos Ginoo na igsoon. Salamat sa Ginoo sa samang takna sa samang higayon. Nakuban-uban ta sa sunod nga mga panahon. Sa ngalan sa labing halandod nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaon. Ano sa pagniyo ubos nga agat, ubos nga higala, ubos nga amigo, o ubos nga sulugon, ya sa pagminsay sa pulong sa Ginoo. Pastor Sabri Candelario manamilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ang rasaha. Alas 7 naman tayo maigsoon, alas 7:12 na sa kabuntagon. God bless everyone, may pagpangapi, may pagpangmahaw. O ang Ginoo magauban magabantay kanang. Bye bye.